Heavenly Father God, thank you for your goodness, Lord Jesus, for your faithfulness, Ginoo, sa among mga kinabuhi, God. Nga daw, Lord Jesus, mo fail man kami nimo, Ginoo, but ikaw gapon ang Dios nga nagpabiling maayo, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Lord, we pray, Ginoo, karong adlaw, God, as we worship you, Ginoo, as we among gibayaw among mga kamot diha kanimo, we pray, God, nga ikaw lamang gayod ang mahimaya sa mata kinabuhi, Lord Jesus. Give us the joy, Ginoo, sa pagpangalagad diha kanimo, and we pray that your spirit, Ginoo, magpupuno sa among mata kasing-kasing and kinabuhi, God. You deserve all the glory, all the praises and thanksgiving, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, everybody says, Amen and Amen. Hallelujah! Adlaw karon sa pagmaya, igsuon mo na sa atong pagsimba sa atong mabuhi nga Dios. Dili ta dapat magpaluya-luya, unya di po ta dapat magmugot-mugot. Kaingon ang Dios nga ang tinuod nga kalipay anaa lang mong kaniya. Amen ba? Hallelujah! Ay, pagluya-luya, igsoon! Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ka, ang paglaog ni Kristo, kanato nagpupos. Hallelujah! Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ka, gawas na ka mga igsoon. Gawas ka sa balatian, gawas nun sa sala. Amen! Gawas nun ka sa kalisyon, sa ngalan ni Jesus. Hallelujah! Adlaw sa pagmaya, sa kagawas sa takang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ka, ang paglaog ni Kristo, kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan takang Jesus. Gawas nun at taigson, gawas nun ka sa balatian, gawas nun sa sila, gawas nun ka sa kalisyon, sa ngalan ni Jesus. Amen! Adlaw sa pagmaya, sa kagawas sa takang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, sa kagawasan ka, ang paglaog ni Kristo, kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya, sa kagawas sa takang Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawas sa takang Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawas sa takang Jesus. Hallelujah! Para mga igsoon, let's worship the Lord na atunay pagpasalamat igsoon kay siya. Dagan na siya kabuhat sa tunga kinabuhi, and all He deserves is praises. Amen! Salamat sa Diyos, bago nga adlaw, iyang ihatag ka nato. Salamat sa Diyos, sa mga panalangin, iyang ihatag mo sa mga dakita, sa atong mga paglayig kaniya. Salamat sa Diyos, sa bagong nga adlaw, iyang ihatag ka nato. Salamat sa Diyos, sa mga panalangin, iyang ihatag mo sa mga dakita, sa atong mga pagdayig kaniya. Kayang natong kalipay, mao ang pagkuyoban sa Diyos sa iyang balay. Kayang natong kalipay, mao ang pagkuyoban sa iyang balay.
Salamat sa Diyos sa bagong nga adlaw, iyang gihatag nako. Salamat sa Diyos sa mga panalangin, iyang gihatag sa mga dakita sa atong mga pagdayig niya. Wow, kaya akong kalipay, mao ang pagpuyo upang sa Diyos sa iyang balay. Kaya akong kalipay, mao ang pagpuyo sa iyang balay. Kaya akong kalipay, mao ang pagpuyo upang sa Diyos sa iyang balay. Kaya akong kalipay, mao ang pagpuyo sa iyang balay. Sa kanunay, mao ang pagpuyo sa iyang balay. Kaya akong kalipay, mao ang pagpuyo upang sa Diyos sa iyang balay. Kaya akong kalipay, mao ang pagpuyo sa iyang balay. Sa kanunay, mao ang pagpuyo sa iyang balay. Hallelujah! Yes, Jesus! So Jesus, walay sama gayod ang imong pagkamaayos sa among mga kinabuhi, God. Yes, Jesus. You deserve all the praises, all the thanksgiving, because you are the God who deserves it all alone. Yes. Di mo lang, O Diyos, akong may pagsali. Yes, O God. Di mo lang ako may katagbawan. Kaya ikaw ang akong Ginoo, ug ikaw ang kadaugan ko. Kani mo lang, O Diyos, ako may pagsali. Kani mo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo, ug ikaw ang kadaugan ko. Gamhanan ka, O Diyos, sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Pagkatahong gayod sa iyong ngalan. So Jesus, kay ikaw man ang kaluwasan. Dadako nga to sa imong trono, kay gusto kong makiuban kanimo. Let's sing again. Pagkatahong gayod sa imong ngalan. Yes, so Jesus, kay ikaw man ang kaluwasan.
Mutu ko, musali ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipagkunsan mo kanako. Sinagan mo to ko, muto ko, musaling ko. Hallelujah! Kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, ang balaan mo, Espiritu, ipagkunsan mo kanako. Let's sing again. Muto ko, musali ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipagkunsan. Danghanan ka, O Diyos sa kahanturan. Ikaw lamang ang akong isaligan. Nabaw ka sa kanang kutan. Ninig kalimutan. Gamanan ka ng Diyos. Mananayan ka ng Diyos. Mananayan ka ng Diyos. Yes, Jesus. Because you deserve all the glory, Ginoo. Who compares to your love? Who compares to your faithfulness, Lord Jesus? Who compares to your mercy, Ginoo, na nag-overflowing sa among mga kinabuhi, God? You who gave yourself in the cross for us, Ginoo. For us who is poor and needy, God. Who is poor and needy in spirit, Lord Jesus. Thank you for your faithfulness, Ginoo. God, forgive each one of us, Ginoo. Nabisan man, Ginoo, nakibaw namin sa truth, Ginoo. Nakibaw namin, Lord Jesus. Kung kinsa ka pa nagpabilig, yapon mi nagahi, Ginoo. Nagpabilig, Ginoo, nagahit ulo diya kanimo. Nagpabilig, yapon, Ginoo, nga mo kasing-kasing, Ginoo, kahit yapon diya kanimo. When we pray, Lord Jesus, that through you, Ginoo, kubaw nimo ang matag kasing-kasing, Ginoo, na nabato na, Ginoo. Nabato na, Lord Jesus, ang pagpaminaw sa imong mga pulong, Ginoo. Napabili na, Ginoo. Nagkay diya kanimo. And lukewarm diya kanimo, Ginoo. Yes, Lord Jesus, restore our spirits, Ginoo. Restore each one of us, Ginoo. Hallelujah, because you deserve all the glory, all the praises, Lord Jesus. Hallelujah. Let's sing day and night and day, because you deserve it. Day and night.
Yes, Lord Jesus. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Let's sing again. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Yes, Jesus. It is true, Ginoong. Ikaw lamang gayod ang tag-iya sa tanang God. Thank you, Ginoo nga. Ikaw, Ginoo, ang dili bungol, Ginoo, sa matag prayer sa matag isa, Ginoo, sa matag among mga naman may mga panahon nga kami, Ginoo, ma-lost man kami sa among way, but we pray, God, na through lamang sa imong touchings, Ginoo, ang matag isa, mubalik gyapon diha kanimo, God, for your glory alone, Lord Jesus. Lord, we pray, Ginoo, nga imong mga pulong karong kabutagon, God, dili gyud maglabay kawang sa matag isa, Lord Jesus. And we pray, Ginoo, nga dili lamang kami mahimo nga listener of your words, but let us be a doer of your words, Lord Jesus, for your glory alone. Thank you, you deserve all the praises, all the thanksgiving, the adoration. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise. God is good. And all the time. Amen. So daghan kayong salamat sa mga naadiri karon sa kinabuhi ni Brother Jimboy. Salamat kayo kina si Brother Jimboy. Si ate. Alimot ko sa nga ni ate Rodilita. So si ate G. Salamat kayo. No? Kay kanang nakita kong balik sa Matagusa. Kay buhay ni Papa, kay wala man sa naging Sunday, dengan salamat. Salamat sa Ginoo tungod kay gitagaan na usap og bagong opportunity nga makashare sa word ni Lord. Namuot lang ko kay, di ba every time ka musud diha sa usa ka kanang establishment, nagid ng tawag na, sir? Thermal scanner unya kanang alcohol. Kay nagiskutan mi naging Sunday sa hapon dito sa balay. Nisimba ko no si kaling-kaling kuan na siya kanang murag special siya nga pagkatao ba nya nangutana inga siya ra po i-share sa ako ingon siya nga simba lagi may pag buntag niya nalig ko na magpusil ko na ibutang siyang ulo nya nangutana ko ni plaasa manaling kuan may bala na imong edad na siya baling katawahan ay ko namo na pila man imong edad 36 kay 36 man ko na ibutang sa kuan unya di ko nakakasod sa simbahan kung dili ka sprayhag alcohol. No, dapat sprayhan kuno ka. Ano palamuot kayo ba? Inga na ang tao igsoon nga wagoy ka alam. Nga mao na nga sa matag simba nimo sa Ginoo mga lagad ka sa Dios kung wala ang pulong sa Ginoo nga mahatag kanimo kaalam magiyan nimo dili gud ka kabaloon saon pagsimba ang Ginoo. Saon nimo pagpangalagad sa Dios. Amen. So sa grace ni Lord natabunan man ka sa mask nimo karon sa una ingana ang imong kinabuhi dili ka kasulti sa pagkamaayo sa Ginoo sa grasya sa Dios ngano man natabunan ka sa sala but sa grace ni Lord igsoon gipulihan na niya mo na nakasulti na karon bisag tabon ang imong baba karon pinagi sa mask wala ka pugni ang imong kinabuhi nga magdayeg sa Ginoo. Hallelujah. Mo na nga sa una igsoon dili ka kasod kung dili balaan ang imong kinabuhi pero karon sa grace ni Lord bisan pa og kanang walay alcohol igsoon na ang dugo ni Kristo nga nagahugas sa time nga musod sa pagsimba diha sa Ginoo. Praise God. So kagahapon igsoon nangadto mi og Sibilya. Grabe gud kayo kulba gud kayo nga kanay bitong atong Sibilya mga reliyoso kay mga tao didto ba. Na every time ko mo
mutuno pa ng yuta, makulbaan jud ko kayo niya kana bitong Lord unsaon man ninako wala agugoy igong ikapasigarbo nga Lord wala agugoy ako alam gikan gud nimo ingana ba mo na nga sa grace ni Lord ingon si Reb nga pagpray lagi for many days ingin siya nga pagpray kay nagpili ang usa ka church sa Korea nga kinsa sponsoran nila og simbahan mo to nga so sige ampo duhay gipilian sa grace ni Lord ang sibilya man napilian unya pagpray na pod nga ingon siya nga pagpray na pod kay og sure na bagud sila nga mo pabuild og church. Mo to nga ngaging at si Mana ingon si Reb nga 99% kuno. Usa lang kapako kunya pagkabuntag ingon siya 100% na mo na nga for 3 months kinahanglan makita mo og kanang yuta. Ingon si Reb nga si teacher nabalaka siya kay basin kuno og iyang mama makulbaan siya ba nga basig si mama malain kay magtukod-tukod magsimbahan sa Sibilya. Ayan ko teacher di ba mo ni pakampo ni mo sa una nga maluwas yung pamilya? Pero nanay church, yun makulbaan na noong ka, magduha-duha na noong ka. O sahin, makamputa sa Ginoo, pero tumago na si Lord, magduha-duha ka, o sure, mo na gini, di na kaganahan. No, sa grace ni Lord, mangita, nagyuta, o niya, yun si Red, dapat nanay church member. Yun na, my goodness, dito nakabala ka. Lord, bakaya, baka ni Ron. Diri niya magsulay. Pero nanay mga Bible study, mo to nga, for 2 weeks na, nanay Bible study, ilang teacher, pero maula pa siya maingon nga, ma, Bible study, tadi kada simana. Mo na yung kakulbaan na pod. Ato nang i-pray, teacher, musugot na gid na. Nya lang nga teacher, ila kang Rachel kay nasugdan na magid Bible study didto. Nya atong pikas pod nga bungtod sa iwon, nagsugdan na pod pero mo lagi na kanang salamat kay sa mga pag-ampo pod nya still praying gud ta igsoon. Kay grasya gud tanan sa Ginoo, dili gud ni ato, dili atong kaalam, dili sa unsa ato nakatunan but sa grace ni Lord magapamuhat gid yung mga pulong. Amen. So, naging si Mana, niya na Carl, nagisigot tao, give thanks to God by worshiping Him. So, sa akong gi-conclude nga, decision good ni nato, nga bisan unsa atong nadungog or unsay nadangatan nato, dautan ba na or dili, still musimba gud ta sa Ginoo. Kay si Job, ming decide gud siya nga bahalag nawala ang tanang butang sa iya, mi decide siya nga musimba sa Ginoo. Ngano man kaila siya kinsa iyang Dios. Muna nga samtang naa kay mga balatian igsoon, ni mga panahon nga makaangkon kog sakit. Gisultian ko ni Pastor Jonas nga pag masakit ka, ayaw gud pag sigligad. Basa gud sa pulong si Ginoo. Kay na time nga nasakit pinduhang dreg, gisiri kog ligad for one day to niya nakanuna ko nga og di ko mobasag Bible. Ana pa ko mobasa di ay kung maayo nako. So dili ni commitment nako sa Ginoo gyud. So mo nang himbakon ko bahalag malipong-lipong ingan abakod ko basag Bible. Ngano man desisyon na nimo igsuon. Nga dili sa imong balatian, kung balatian ka, adi na kumusimba no kay galabado kung ulo sakit ang tiyan. Dili nga na ang tinuod nga pagtuo or commitment nimo sa Dios. Dili magbase sa imong nadungog or sa imong gibati, but sa gihapon magsimba ka, mga lagad ka sa Ginoo ano man mao ang imong nakita sa pagkamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Desisyon gyud na igsuon. Manang sultian mo na ako nga nay mga panahon nga hayahay atong kinabuhi okay ra, but expect nang daan nga naagoy mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi nga grabe kaayo nga mo na kaingon ka Lord naabagid ka. But sa ginaingon sa pulong sa Dios, desisyon ni gud gihapon igsuon nga magpadayon baka papangalagad sa Ginoo. Muna padayon gud bahalag magkayunsa ang kinabuhi simbaha pasalamati ang Dios nga naman maayo siya sa imong kinabuhi ako. So karon igsoon magisgot kita og kuan. Have faith in the Lord Jesus. Move on na ta sa kinabuhi ni Job. So karon ang atong passage. So muna, have faith in the Lord Jesus. Dapat makabaton kung kag tinuod. Unsa mo gining tinuod nga pagtuo sa Ginoo? Amen? So ato ning mabahilan unsa guning tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Sa Mark chapter 5 verses 21 to 43 kanang sabot ang tadaan. Na ako'y mga kanang magtudlo ko ninyo karong kabuntagon before ko mutakol sa atong nga passage. Ngano man kanang ako ang tao nga digud ko kabalo unsaon pag-explain. Dili ko malamon nga tao nga maka-explain ako straight. Muna ako ning gibuhat para nga mismo ako makatarong kog explain ba. Nakuha sa tanayra. Kadawang punto nga magingani ko mag-teach ta tungod kay para ang mata ko sa makasabot gyud sa pulong sa Dios. Kanang dita mauli nga walay nakatunan ba. So atong basahon igsoon sa atong nga passage. English ni siya kay for the sake sa atong nga bisita. Si Chanjo ba? Wala ka kay mag-subtanay rataron kay Bisaya kung pugo.
Dili ta mag-struggle ani. So sa Mark chapter 5 verses 21 to 43, doon nga tagbasa igsoon para makasabot ang tanan. So when Jesus had again crossed over by boat to the other side of the lake, a large crowd gathered around him while he was by the lake. So before ani nga passage igsoon, mo na ang time nga nag-ayo si Jesus atong tao nga giyawaan. Kung nakabasa mo na nga passage nga miluhod siya ni Jesus nga ayaw kung sakita mo tong gipaguha ni ang mga yawa sa iyang mga demonyo sa iyang lawas mo na nga nahimo siyang tarong. Okay? Atong hinumduman nga atong kinabuhi, matag usa nato natay mga espiritu nga gikan sa kaaway kaniadto. Nga bisag karon nga bisag gapusan ta sa mga kadena, sa mga pulong sa atong ginikanan, sa atong pastor nga na way makapugong gyud. Kana bitong espiritu sa paghigugma, nga na ito, sa paghigugma nga sa hindi pa insakto, di ba? Napot matod pa tong kanta nga, Papa don't preach, I'm in love. No, Pastor don't preach, I'm in love. Ay ko pugi pastor gugma ko. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Mao ni mga kantas kalibutan. Batingan ng Bible, don't follow your heart, nga naman ang imong kasing-kasing deceitful. Follow sa pulong sa Dios. Mo ni mga espiritu nga lisod pugnan. Matod pa ni Pastor Jonas gipang COVID dito mga youth ako dito. Na ay LDR, na lockdown relationship. Relationship sa dang na lockdown na. Nga di man kalaag na LDR. Sige nga na, mo ni mga espiritu nga lisod mapugnan. Nga, bahala ka pastor, basta kay nahigugma ko yung ani. Mo ni mga kanang pagbati. Pero sa diha nga nakaangkon ka Kristo sa kinabuhi pagauson ka ni ana. Dapat makasabot nga ang pulong sa Dios ragad ang imong basihan dili ang imong emotion. Di kay gwapo siya, gwapo hala nahigugma na jud ko niya. Pero makakita sa side nga, ay, maldita di ay. So nga na, di ka magbase ana igso sa imong nakita, sa imong nadungog, kung dili magbase ka, unsay gisulti sa pulong sa Dios. Buwagan niya ang iyang uyab kay, ikaw ako ganahan, ikaw po kay madapog ka nga, ala, mo na ni Lord, will mo ni mo Lord, kay, ayaw, wata sa, unsay gisulti sa pulong sa ginapagawa. So balik ta, so nasabtan na ang kuan. Unya, pag commander, then one of the synagogue leaders, named Jairus came, and when he saw Jesus, he fell at his feet. Ato nang ila-ilahon na mga karakter diha unya. So mingluhod siya sa nakita ang synagogue leader ni Jesus, mingluhod siya. Nya nga naman, he pleaded earnestly with him, "My little daughter is dying. Please come and put your hands on her so that she will be healed and live." So nagpakiluoy siya ni Jesus nga naman ang iyang anak kamatyono na. Manang gusto niyang maayo pinaagi sa gahom ni Jesus. Verse 24, so Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him. So daghan kay mga tawo nga nanguban. Sa diha nga budong na sila sa balay ni Jairus. Unya. So verse 25, nay duha ka story ani. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. Nay babae nga gidugo sulod sa 12 ka tuig. Ang normal lang nga dugo sa kasimana may pinakataas pastor no. Nga no sa akong gipangutana. Uban tulok adlaw nga na pero kani 12 years na. So grabe ang pagantos. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had, yet instead of getting better, she grew worse. So grabe, nakadautan hinoon, biskay daghan ng mga doktor iyang pangayog tabang. When she heard about Jesus, timanin ang pulong when she heard about Jesus, she came up behind him and the crowd and touched his cloak. Because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Muna pagtuon niya nga makahikap siya sa biste ni Jesus, maayo na gid siya. Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her sufferings. So, nakahikam siya na ayo sa igsoon. Niya at once, Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" You see the people crowding against you. His disciples answered, "And yet you can ask, who touched me?" So sa nang hikap ang babae, ingon na si Jesus, kinsa man tong hikap-hikap nako. Ingon na mga disipulo nga, Lord, unsa ni mo pagkailang nga daghan makay mga tawo nga daghang gasuot-suot nimo bisag kinsa siguro mihikap nimo. Manan di mi katubag sa imong pangutana. But Jesus kept looking around to see who had done it. Balik-balik si Jesus, balik-lingit, kinsa man gihikap nako ba? So ana, nga siya. Na the woman knowing what had happened to her came and fell at his feet. Mingluhod na pod, timanin ang iluhod. Si Jairo mingluhod, ang babae pod mingluhod. Unya, and trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace." Kanang word nga, go in peace and be freed from your suffering. While Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus.
the synagogue leader, "Your daughter is dead." They said, "Why bother the teacher anymore?" Grabe, no? Imbes kay maayo na ang tayang anak, pero ang babae nga gidugo, samok-samok man. Mo to nga, ingon tong may report sa iya nga, "Sir, namatay man imong anak, anong samokon pa man nimo ang magtutudlo?" Or si Jesus. Muna ingon siya, overhearing what they said, Jesus told him, "Don't be afraid, just believe." Timanin na nga pulong, igsoon. He did not let anyone follow him except Peter, James, and John, the brother of James. So pagsulod na sa balay, iyang gipasulod, gipauban si James, sito Peter, James, and John, niya gipasulod sa balay. Unya, when they came to the home of the synagogue leader, Jesus saw a commotion, or paglalis, ingana, with people crying and wailing loudly. He went in and said to them, "Why all this commotion and wailing? This child is not dead but asleep." Punong hilakpan mo, nang naratol man mo, nga akaning bata, wa namatay pero natulog lang. But they laugh at him, katawan ano nila. Kinamatay man jud. After that, he put them all out. He took the child's father and mother and the disciples who were with him and went in where the child was. He took her by the hand and said to her, "Talita kumi," o kum, which means, "Little girl, I say to you, get up." So nakamatikod mo nga negi word nga talita kum. Nga naman ang sa Book of Mark, ang mga audience dire is mga taga-Roma. Okay? Muna magamit sa mga ingana, mga kuan kay para makasabot ang mga tao. Kaya di man siya, kay taga-Roma man ang naminaw. Unya, padayon, immediately the girl stood up and began to walk around. She was 12 years old. At this, they were completely astonished. He gave strict orders not to let anyone know about this and told them to give her something to eat. Magampot ako na igsoon. Atong iduko ang mga ulop yung mga mata. Ginong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo Lord sa kabuntagon nga imong gihatag. I pray, Father God, nga ang matag usa dili magduka, Lord, kanang dili magunahuna og mga butang aning kalibutana, o Dios. Salamat nga at peace mi amahan, relax lang mi nga maminaw og naay kanang dalunggan o kasing-kasing, o Dios, nga maminaw gayud si mga pulong. Salamat nga way makabother na mo, Lord God, karon nga gabuntagon. I pray nga seryoso ang tanan nga maminaw si pulong, o Dios. I am nothing apart from you, O God. That is why I plead with you nga magpamuhat ka. You will speak to everyone, pinagisimbala ang Espiritu, nga makasabot ang matag usa, nga dili mauli, o Dios, nga way nakatunan. Salamat kayo nga ikaw ang magpamuhat. Mas mulikon ang mong pagtuo diha kanimo, o Dios, sa dihang manglabay ang mga krisis sa mong kinabuhi, sa dihang maabot ang mga problema, Father God. Help us to strengthen pinaagi sa mga pulong imong ihatag karong kamuntagon. Salamat nga imong pulong, o Dios, is imo ang gininhawa nga manghatag kinabuhi sa matag usa. The weapons of the enemy shall prosper in Jesus' name. Salamat nga matag usa, abirto Ginoo, og naay kasing-kasing malipay nga maminaw sa pulong. Pasabta ang matag usa, O Lord, sa mga mensahe nga imong ipasinati sa matag usa nga kinabuhi. Ako ning giampo, ginasali, ginatugyan, pinagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Okay, have faith in the Lord. So unsa man ning faith? So ato ning tun-anig so para makasabot gid ang matag usa. Okay? Look down, Carl. Points to remember mo na siya. Faith. Unsa man ning faith? Ingon ang Hebrews 11:1. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So na kay gilauman nga mutuo ka nga moabot sa imong kinabuhi bisag wala pa nimo nakita. Mo na pagtuo. You don't believe based on what you see, but you will believe on the things that God has promised. Dili ka mo tuo sa mga butang nga nakita nimo, kundi dili sa mga butang nga ihatag sa Dios nga gisaad niya sa imo. Amo na tinuod nga pagtuo. Okay, so nasabtan ba ang sana pagtuo? Di ka mo tuo sa usa ka butang ay mong nakita, ha? Nga iampuan nimo siya kay nakita nimo siya dili, kundi dili unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Sunod. Go down, Carl. Ingon siya, where does our faith come from? Romans 10:17, consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through word about Christ. Ang atong pagtuo nagikan sa pagpamatay sa pulong sa Ginoo, gikan sa pulong ni Kristo. Nakuha, believe on what is written in the Bible and not of what people say. Kana gitawag bitag superstitious belief. Okay? Kay sa ato kaniadto or bisan karon natin mga tuo-tuo nga pag masakita dong sa albularyo kay para kuan pero wa gisuwat sa Bible. Ay panilig gabi kay malas na pero wa gisuwat sa Bible. Okay? Yan natin mga tuo-tuo nga, wag gid sulat sa Bible, ming tuo ta, pero mo na nakapait igsuon kay mas mutuo pa ta unsay gisulti sa tao kaysa sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga pagtuo kanahanglan magsubay gid ka sa Biblia. Mo na mga lagad ka sa Ginoo natay
pulong sa Dios nga paminawon para makasabot gyud ta unsa ang tinuod nga pagtuo. Nakuha ba? That is why bitaw gina-encourage mo sa pastor nga magbasag Bible nga naman para masabtan nato unsa gyud tinuod nga atong tuuhan. Okay, maratol man kadayon pag may balita diha. Pero di ka, tigbasa kag Bible di ka, daling maratol nga naman, nakasabot man kaunsa imong gituuhan ug hingpit ang imong pagsalig sa pulong sa Dios. Amen. So padayon ta. Ingon siya, if you have faith in the Lord, you will fear Him automatically. Sa diya nga nakay pagtuo sa Dios, nakay kahadlok sa Ginoo. Unsa nga pamaagi, ang tinuod nga kahadlok sa Dios mao'y tinubdan sa kaalam. So kung nakay kahadlok sa Ginoo, mubasa gid kasi ang pulong para makabulok ka unsa ang ayan imong buhaton. Kay many times pag makadungog tag balita sa radyo, balita sa TV, maratol ta dayon. Pero kung sa gisulti sa Biblia, kalmar ta. Mo na kung tigbasa kag Bible igsoon, di ka ditso maratol nga naman gisulti ng daan sa Bible ang unsay mahitabo sa umaabot, mo na kung kabalo ka na dili ka diha maratol. Pero di ka tigbasa maratol jud ka hala nay virus mamatay na jud ko ani, di na jud ko kaminyo. Pringon si Lord, timaan lang na sa iyang pagbalik. O sige, ingon na mo balik na siya pag nailinaw, pag nai-virus nga di maayo. Di maaso mga balaka na. Mag-focus na gutan ni Lord, aniron, kay di na ta kami niyo. Pero gidasa ka matagusang, ay relax lang. Kay mga sign lang na siya. Ay kabalaka ka unse, plano sa Dios matuman manggayod. Amen? Muna ingon siya, if you have faith in the Lord, the negative things won't matter. Pag nakay tirod nga pagtuo sa Dios, kung mutuo lang ka sa unsay gisulat sa Biblia, unsay gisulti sa uban or sa yawa sa imong kinabuhi, dili ka mutuo, dili ka diha-diha maratol or mutuo sa iyang gisulti sa kaaway or sa imong sigkataon naman nakahingpit nga pagtuo sa Dios. Ang pangutana igsuon kung magbasa kag Bible mo pagtuuhan unsay nakasulat diha. Kay kasultian kanako nga ang kaaway igsuon nga mao ang yawa si Satanas, siya ang father of lies. Bakakon kay siya, igsoon siya, pinakabakakon mo na kung unsay isulti sa pulong sa Ginoo, yan ang itwist or pulihan niyag bakak para di ka mutuo sa Dios. Bahit hinaot nga, ikaw ang anak sa Dios nga mutuo sa imong papa. Nagsulat sa pulong niya. Amen? So nasabtan na ang pulong nga pagtuo. Mo na nga hinaot, I pray, I hope sa Ginoo nga unsa imong madungog karon imong tuuhan o imong i-apply sa imong kinabuhi. Luke chapter 11 verse 28, blessed are those who listen and obey the word of God. Ang tinuod nga makaangkon og kalipay sa kinabuhi, dito na ay panalangin kundi ang magtuman sa pulong sa Ginoo. Like for example, kung ingon ang pulong sa Dios, mahatag kag ikanapulo, i-bless ka ni Lord. Pero di ka mo to, di ka mohatag jud. Pero gimong sulayan, makita na lang ka sa panalangin nga maabot sa imo nga unexpectedly. Nang lang gamiton si Lord nga mga tao para i-bless ka. Amen. Nasabtan ba? So padayon ta sa atong sabton una kinsa ni mga karakter sa story para inaghuman ako kailan nato tanan sa ilaa straight na ako pagsulti. Para natay kanang hint lang ba. So una nga kuan crowd of people sila ang mga audience sa milagro ni Jesus na witness of Jesus miracle. Ikaduha si Jairus, leader of synagogue, siya kay high status person or ginailagid siya kung sa ato pa kagawad, jubit nga na ba or mga babayap mga high class kana makita kaniyang uy mo jud oy kagawan ma jud ka ba di ka basta gara-gara ng tawhana kay high person siya ginatahod siya na an important person in the Bible they don't na kaning mga synagogue leader they don't believe that Jesus is God. Okay, ang ilang gitun-an kanang ang 5 books of Moses si Lord lang gituuhan niya pero wa sila gituo nga si Jesus Ginoo gayud. Mo na yung mga leaders sa synagogue nga ikatulo, woman bleeding for 12 years, a low status, bali silang duha. High status ang usang, ikaduha, low status person. At that time, a bleeding person was considered impure or unclean. And you are not allowed to touch someone or something and you are not allowed to go in the temple and other important places. Kung gidugo ka igsoon ang balaod sa una, di ka makahikap og butang or kinsa nga mga tao, nganuman kung himo silang hikapon ang usa ka butang o ang tao, mahugaw sila. Unya, kung ikaw ang kanang nakay gidugo sa una, ang balaod sa una igsoon, di ka mo dong og simbahan kay hugaw lagi ka. Di ka mo dong og mga important nga mga place kay hugaw ka. Sulikayan ka sa mga tao. Mura bag virus karon nga pamubo ka. Mga dayon. Yay. Sprayan dayo alcohol. Automatic sa ana. Ay mo na mga tao sa una. Ay mo na gidugo unya ingon siya, you will always shout, I am an unclean person. Magsigi-sagit ka, hugaw ko.
Amo na mga tao makibaw sila nga hugaw jud ka. Kay kung hindi ka masulti, yay pakakahoy lang ko diri pa ko, di sila duto nako. Pero ang ilang balaod pag hugaw ka, man sa kahugaw ko kanang gidugo ka or na kay sanla musinggit yung paghugaw ko. Grabe ni nga ano na ko karon panahon pa na ko'y virus managa na tao. Mahawan sila magpila na mga SSS, siguro no. Nga na mahitabo. So padayon ta. So nakailan na mo? Okay, tama na ito mga butanga para mas makailak, mas makasabot ka sa mensahe. The disciples, follower, and believers of Jesus. Kini sila mo din hingpit nga na pagtuo sa Ginoo ni Jesus. Unya, ang well-known disciples nga ito nakita dire nga gipasod sa balay, si Peter, si James, ug si John. Ang meaning sa Peter, rock, derived from the word two tablets of stone. Katong gihimo bito ni Lord nga gihatag ni Moses, katong law. Mo ni meaning sa Peter. Unya, ang James, meaning ni replace or replacement, pagpuli, gipulihan. Unya, ang John means grace. Nice, kinawag nga ni imong ngalan sa imong mga anak. Peter, James, and John. Ligon, gipulihan, ilainaw eh. Nya, grasya. Ana. So, okay, parayan ta. Daughter of Jairus, 12 years old, who is sick. Okay, mo na siya sa story, ito na ibalan niya. Jesus, the author of faith. Unya, number 12, a symbol of faith. Di ba, kanang, siya nakita ang babae gidugo for 12 years, niyang anak sa ni Jairo, 12 years old. Na sasadi sa Bible, ang meaning sa 12 is symbol of faith. Okay, nasabta na. Nakailan na mo sa itong mga karakter sa story. Kaya sa salida, o ipaulahi mo ng karakter sa story, pero dire, pauna. Kung sila mga description. Okay, so nakasabot ang tanan, so good na ta. So down below, Carl. Ingon ang verse 22, then one of the synagogue leaders, kinsa kini si Jairus, high status person, unya, kanang dili mo tuo og Ginoo si Kristo. Mao ni siya. Pero unsa yang gibuhat? Then one of the synagogue leaders named Jairus came, and when he saw Jesus, he fell at his feet. Mingluhod siya. Grabe no? Grabe ang pagpaubos aning tayma. Kay ikaw ko noong high status person, nga muluhod ka ni Jesus, nga di po gid Ginoo, mo yung gituhan, nga leader po gid siya. Maulawan gid siya magluluhod ka ni Jesus, nga ilang gituhan nga di siya Ginoo. Pero sa dihang nadunggan niya ang kinsa si Jesus, unsa gani ang pagtuo, unsa nadunggan nimo kabahay ni Jesus. Mo ni pagtuo. Mo sa yung gibuhat, he fell at his feet. Lagog down, Carl. So notice what Jairus did. Number 1, bow down at the feet of Jesus. Mingluhod gid siya. High status person, unya waing ito nga si Jesus Ginoo, but humbling yourself before God and not relying on who you are touches the heart of Jesus. Kanabi taong dili ka magsalik kinsa ka. Like for example, pastor ko or reverend ko or kanang deacon ko sa church, grabe na ko nabot sa ministry, dili pasabot nga ingana ang imong baruganan sa church, tubago na kas pag-ampo nimo sa Ginoo. Okay? Kay siya gana igsoon, wala siya nag-rely kinsa siya, but nagpaubos siya kinsa si Jesus ang kinabuhi. Nakabalo siya nga si Jesus, King of Kings. He is the Lord of Lords. Muna miluhod sa igsoon. Muna mag-ampo kasi Ginoo, di ka magpaila nga, pastor ko, Lord. Ako ka nakamat yun nun. Lord, anak ka ba? No, pastor ko, Lord. Nya, kampo ko kada gabi, fasting ko kusa ka. Si Mana, okay, wait, kaon-kaon, way ng tubig. Tubagon ko sa Ginoo ani. Dili igsoon. Amen. Grasya na tanan sa Ginoo. Ingon ang Luke chapter 18 sa diha ang anay pare nga ming simba sa Dios naghalad sa Ginoo usa ka tax collector. Ingon siya, Lord, salamat gid ko pareha aning tax collector. Tighalad kog tithes nako, sikog ampo, sikog pray, sikog fasting, pero kani wala gud ni. Pero unsay gibuhat sa tax collector, galuhod sa igsoon, nagpukpok sa dugan. Lord, paselo ako kay dili ko matarong sa butubangan. Sa last nga mga verses ingon sa dito, og gikahimutan sa Dios ang mao nga tax collector. Ngano nagpaubos siya atubangan sa Ginoo. Sultihan ka nako igsoon sa dang mo atubang ka sa Ginoo sa pagampo, sa dang mo atubang ka sa Dios sa pagsimba. Ayaw ipakita kinsa kang anuman grasya rang tanan sa Ginoo, giluwas ka sa Dios. Di tungod sa imong pagkamaayong binuhatan sa Ginoo, di tungod kinagsimba ka sa Dios, dawaton ka sa Dios, ba tungod ni Kristo nga naghatag pakamatarong sa atong mga kinabuhi. Mo na makasimba ka, makaduol ka og naay ikahimot si Lord sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Mo gani hinumdume, mosoy ka simbahan, ampo ka si Lord, baka sasala ko. Ayaw pagtan-aw unsay imong gibuhaton sa Dios mga igsoon,
But grasya rang tanan sa Ginoo nga dawaton ka sa Ginoo. Bisan pag unsa ka makasasala igsoon dawaton ka sa Dios. Tungod sa grasya sa Ginoo. Paubos sa Ginoo igsoon, ayaw ipakita kinsa ka, but ipakita kinsa si Lord sa imong kinabuhi. Mo na makatouch sa kasing-kasing sa Dios mga igsoon. Amen ba? Nasabtan ba nato mga igsoon? Mo na makatandog diha sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Dios. Ingon siya, pride is the hindrance of healing. Mo na. Kaning garbo mo po ni makaingon nga kay high status person ba siya? Na di siya mo to nga Ginoo si Jesus sa una. Mo na sultihan mo na ko nga kaning garbo gyud igsoon mo gani makababag sa atoa nga di ta ayuhon sa Dios. Kana bitaw mas musalig pa ka sa gahom sa tawo, mas musalig pa ka sa kwarta nimo kaysa sa Dios. Pero kung musalig ka sa Ginoo igsoon magpaubos ka, moampo lang kaniya sa liga nimo siya, mao na gyud pagabuhaton si Lord sa imong kinabuhi. Ingon na Proverbs, trust in the Lord with all your heart. Wala siya ingon nga trust with all your heart, but trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Ayaw pagpakaamaalamon nga kaya ra na akong tanan, mga lagad ko sa Dios bahalag ni pagsulay, kaya ra akong kanang tubangon ang tanan. Ingon ng 1 Corinthians 10 verse 12, ang nagunahuna nga liko na siya pagbantay nga di siya mapukan. Kung nagunahuna ka igsoon nga panahon sa pagsulay, di ka magampo sa Dios, di ka basag Bible igsoon, pagbantay kay mapukan ang nya ka. Ang imong kusog si Lord dili ang imong kaalam igsoon. Dili ang imong journey sa Ginoo, dili ang imong pag-Bible reading, kundi ang imong pagsalig sa Dios. Mo'y hinungdan nga makabarog ka sa panahon sa mga pagsulay. Amen? Ikaduha nga punto. Ingon siya, he pleaded earnestly with him, my little daughter is dying. Please come and put your hands on her. Ano siya gingon? Please come and put your hands on her so that she will be healed and live. Balag kog down, Carl. Kaingon siya, he pleaded, muna ikingon niya, please come and put your hands on her. True healing can only be done by the touch of Jesus. Mas masabtan na ito na unya ang ano. Dili tungod kay kanang ikaw ang manghikap sa usa ka butang, kundi dili ang hikap sa Dios mo'y makaangkon og kaayuhan ka igsoon. Only by the touch of Jesus. Kay many times gingon sa Bible nga sa dihang ayuhon ni Jesus ang usa ka tawo nga nay sakit, hikapon niya sa iyang kamot. Ang usa ka tawo nga ni sanla gihikap ni Lord sa iyang kamot. Ang usa ka tawo nga buta niluwa sa sayuta unya naghuimog lapok gipahid niya sa pinaagi sa iyang kamot. Unya ang usa ka amang igsoon gihikap niya pinaagi sa iyang kamot. Klaro kayo nga kung nagbasa lang kag Bible makita ginimo nga pinaagi sa paghikap ni Jesus nangaayo ang mga tawo. Manay mo si pahikap-hikap bisan ginsa. Diba sinay virus na sila. Masakit na inong ka. Munang ampo ka sa Ginoo. Muna makaayo sa imong balatian. Only the touch of Jesus makaayo sa imong sakit mga igsoon. Ingon ang Mark 16 nga kumutuo ka sa ngalan ni Jesus, maka-drive out kag demon sa ngalan ni Jesus, kumutuo ka, inaglihan si mo sa kamot sa usa nga ni sakit, maayo siya. Ngano man mingtuo ka sa gahom sa ngalan ni Jesus ug dili sa imong gahom. Mabita na kung nay masakit sa imong pamilya or nay nasakit sa imong silingan, di na ka magtawag pa og pastor. Yes, ang pastor gigamit sa Dios para mag-minister sa iyang katawan. But ang the same ra, ang grasya ra gutanan sa Ginoo igsoon mo sabtan ba nga kanang si pastor og ikaw parehara tang giluwas sa Ginoo. Parehara tang giluwas sa grasya sa Dios. Muna nga di ka dapat musalig sa tawo kay ang tinunglo ang tao nga musalig sa tao ingon ang Jeremiah, but ang musalig sa Dios dili gayud maulawan. Pastor, ang puwes si Convict hapit na kamat kinon ikaw ni mampo. Kinsa man ni Ginoo imong gisaligan si pastor ang Dios. Believe in the name of Jesus because in the name of Jesus there is healing mga igsoon. Ang tandog ni Lord, ang hikap ni Lord ang mag-aayo dili ang tao igsoon. Dili si kwak doktor, dili si Dr. Egg ang makaayo nimo. O kani may mga kondong nga sikat si Dr. Egg kaya bisa sa sibilan donggan ako nga nay igagaw ni teacher nga patambal ang Dr. Egg. Kaya siya. No, dili siya ang hikap ragud sa Ginoo pag-ampo nimo sa Dios may makaangkon kag kayhon igsoon. Nasabtan ba? Okay, padayon ta. Sa verse 25 makita nimo diha igsoon nga kanang unsa ka bililhon ang pagtuo nimo sa Dios. Ngano man, and the woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grow worse. Abi no tanang kwarta giga ngayang nailan iyan ang gipdong
sa Ramiro, sa Burha, wala na ginakayo niya. Tanang doktor, ginagawa ginakayo sa tanang kwarta, wala gay kanang di good ang kwarta na kayo siya. Ngano man? Daw baliw Carl. Things in this world does not determine our future, mga igsoon. Di na pasabot nga daghan kag kwarta, di pasabot nga dato ka, ang imong seguridad sa umaabot nga panahon, may makaingon nga naa kay si kanang kaluwasan igsoon dili kwarta, dili bahandis kalibutan nga ma-secured ka sa maabot kun dili ang imong pagtuo diha sa Dios. What if mawala ang tanang gitigom nimo, magasto tanan sa pag-ospital, so wala kay saligan mo na nga salig gayud sa Ginoo, mga igsoon. Ngano man ingon siya sa sunod, don't settle for just temporary things, but rather put your hope and trust to Jesus that can give you everything. Ngano man tanan, gihatag na niya ang tanan, tanang kwarta, tanang doktor iyang gidong para maayo iyang dugo, pero wala siya naayo. Ngano man ang iyang gituuhan nga ang iyang kwarta ug ang iyang nga kaalam, iyang bahandi makaayo niya pero dili di ay kundi ang pagsalig na di ay ni Jesus. 2 Corinthians 5:17 kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili sa atong nakita. Just like Job raghapon, mga igsoon, ayaw pag kinabuhi sa imong makita kundi dili ang imong pagtuo sa Dios ang nagmatter. Amen ba? Sunod slide. When she heard about Jesus, so atong masabtan karon nganong dili ang paghikap nato makaayo sa ato kundi dili si Jesus. Ngano man, when she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak because she thought una-una niya nga kung makahikap sa kuha ni Jesus, maayo lagi siya mo yung una-una. Okay, if I just touch his clothes, I will be healed. He said to her, daughter, your faith has healed you. Ako nang gilaktaw na igsoon, go in peace, be freed from your suffering. Okay, down palihog Carl, para masamtan to. It is not the touch of the woman who healed her, but it is by her faith to Jesus. Nga naman, palihog sa kabalik Carl. Mingon sa si Jesus, he said to her, your daughter, your faith has healed you. Dili ang imong touch, nako nakahikayo nimo. Your faith has healed you. Mo na nga, makapangutana ka nga nung galing-ilingi pa man si Jesus. Sa tinuod lang, nakabalo si Jesus kinsay naghikap niya. Pero gituyo niya nga mangutana sa mga disciple, gituyo niya nga matagad ang babaye para ang tibuok palibot maka-notice kinsa si Jesus o kunsay rason nga maayo ang babaye. Amen? Yatong gituyo, bisa may gahikap dyan ako, pabebe. Bisa gahikap na ko, niya disciple pod. O pa alamag, Lord, agkan magakon ko nimo, mangutana mo kasi gahikap nimo. Yan, gituyo nga siya balik pa, kisa mo siya gahikap na ko para matagad ang babae, para mo angkon siya sa iya nga paghikap sa Ginoo. Yung mga panahon na igsoon nga, i-delay ni Lord ang imong pag-ampo naman para makasayod ang tanan sa gahom sa Ginoo. Gusto niya makitaan ang gahom. Ano man, ang uban man ko, dili mo to. Ingon man gud sila nga to see is to believe. But ingon ang Bible, to hear is to believe. Amen? Ang ito pagto nagikan sa pagmati. Mo nang gito niya, pagkuan na niya. Mo na nga sa diya nga natagad ng babae, dili lang ang babae ang gisultian adto kundi ang mga tao nga nas palibot. Wa sa gigayagin niya to. Dayang mo pagduon na kayo ben mo ha. Singgit siya. Ingon siya nga, he said to her, daughter, your faith has healed you. Ang imong pagtuo nako. Unsay nadunggan nimo kapay nako mo ang paghikap nimo sa akong kinabuhi. Mga sultihan ka nako igsoon kung nagtuo ka sa Dios nga gamahanan, dili ka maayo pinaagi sa tawo nga imong gihikap o sa kausa ka butang nga imong gihikap. Amen? Sa imong pagtuo na sa Dios, tungkod na sa nadunggan nimo sa Bible, dili sa imong gihikap igsoon mo na tinuod nga pagtuo. Ngano man ingon ang Hebrews 11:6, and without faith it is impossible ang faith sa butang awa nakita. It is impossible to please God because anyone who comes to Him must believe that He exists. Nakita ni mo ang Diyos karon wala. Wala. Pero mutuo ka niya. Ano man, mo na tinuod nga pagtuo. Bisag wala ka nakita sa imong gituuhan, mutuo ka niya, ano man, mo na ipagtuo igsoon. Nasabtan ba? No? Because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Tanawon ni mo simbahan, wa kay makita diri nga tao gatindog dis tubangan, gay nga na ro. Wala kay makita diha, wa kay lain makita gay nga na. Wala kay gatindog diri nga di mo lihok nga na para imong tuhan. But ang cross ni Jesus nga naman tungod sa papalansang ni Lord sa cross. Ingon ang Isaiah 53,
by His stripes you are healed. Amen? Muna, musimba ka si Ginoo pag nakay broken-hearted ka o nakay balatian tanawa lang ang cross ni Jesus, makaingon ka, Lord, maayo jud ko pinaagi si mong gahom, pinaagi sa pagpalansang nimo sa cross. Hallelujah. Amen. Papaki ko ng Dios mga igsoon, mura magdiliwala na ami sa pagtuo sa Ginoo. Dapat nga na ang imong pagsalig sa Dios mga igsoon. Ingon siya sa down, faith is by coming to God in prayer. Mo na itong buhato na. Di na ka muhikap, di na ka mudong og laing lugar pa sa simala, sa mudong pagkaglaing lugar para hikapon ang usa ka ribulto para maayo ka kundi faith is by coming to God in prayer. Nga naman, Matthew 21 verse 22 says, if you believe, you will receive whatever you ask in prayer. Wala sa kaingon nga, if you will believe, mahatag ni maangkon nimo ang tanan nimong gipangayo pinagi sa paghikap sa usa ka butang, but in prayer. Ampo lang ka sa Ginoo, mangayo ka, paubos ka sa Dios, na mangayo ka sa imong gipangayo sa Ginoo, mutuo ka nga ihatag nimo bisa pag unsa ka dugay igsoon ngayon naman mo na ipagtuo. Nay mga tao karon nga di na mapil prayer meeting ano man kanang ga-expect sila nga tubagon dayon sila ni Lord. Dili nga ang pagtuo. Ang pagtuo igsoon si kag balik-balik sa Ginoo. Ngano man bisa pag usa ka dugay nagtuo ka nga bisa usa ka dugay tubagon ka ni Lord. Ngano man nga na ang tinuod nga pagtuo. Dili siya Gini igsoon nga nadaha daditso. Kung nga na mahitabo, di na ka musalig sa Ginoo kung tanang imong gipangay hatag na si Lord. Biyaan mo sila kadugayan ngano man ako di gamhanan ani kay si Lord bintuo man ako dayon. Amen ba? Nasabtan ba ingana ang pagtuo igsoon nga dapat nimong masabtan diha sa Dios. Pila kog down Carl. Unbelief in the Lord is the hindrance of healing. Maabot na nga pag moayo kag usa ka tawo pagayon ka sa Dios, mangutana siya nga willing ba ka magpaayo? Kabantay mo na nga passage. Willing ba ka katong tao bitaw nga naa sa galigad drug for 38 years, Marl? Galigad siya unya ingon si Lord niya willing naman ang kaayuhan sa Dios ihatong naa kay pagtuo sa Ginoo. Pero wa kaming tuo sa Dios, ang kaayuhan lisod ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen ba? Nasabtan ba nato? Mga sadiya nga pag moingon si pastor, tinud mo mutuo ba ka ni Jesus nga manluluwas nimo? Mutuo ba ka nga siya makayo nimo? Mutuo pastor. So be it, tuoy si Lord, pilagi sa pagampo. Bahala dugay ka tubagon sa Ginoo, basta tubagon ka niya, mo na pagtuo. So padayon ta. If you know who has the authority, has the power, has the ability, you will come to Him. Okay? Kung kaila kakinsay na ay otoridad, na ay kakayahan, na ay gahom, muduol ka niya. Like for example sa Luke chapter 18, katong babae nga widow, nga nangay tabang sa usa ka judge. Ang katong judge dito, wala siya paghadlok sa Dios, wala pod siya pagtahod sa iyang sigatawo. Grabe, brutal siya kayo nga judge. Ang iyang giapas kwartara. Nya kay widow biya ang babae way kwarta. Wala dili siya mudawat nga naman pobre ang babae way kahatag. Sabtan ang storya. But ang babae igsoon wala siya gatanaw kinsa unsa ang kinaiya sa judge, but gatanaw siya unsa ang trabaho atong tawhana nga mao ang judge. Di ba kay sakit asa ka moduol ni doktor. Nga naman siya ang naay ability or siya ang authorized nga makaayo nimo. Nakuha no? Kung kanang kitayo og magpakaso ka or kanang nakaipakiha asa ka moduol sa pulis. Nga naman, siya ang naay ability, naay gahom, o naay authorized nga mupakaso anang tawhana. Nakuha? Mingdool siya sa judge. Nga naman, kabalo siya, katong judge, naay authority, naay power, nga mutabang sa iya. Wala siya katanaw sa kinaiya sa judge, but katanaw sa kinsa ang iyang giduulan, nga mao ang judge. Kung nakaila kasi mong papa to igsoon, na mga panahon nga atong papa sa una, dili maayo sa ato, pag natay pangayo, di sila mohatag. Pero kabantay ka nga, muduol gud ka sa imong papa, wala ka katanaw sa iyang kidawtan kinaiya, but mungayo kaniya nga naman kaila ka, nga ang imong gipangayoan ang imong papa, right? So nga ni dapat ang imong igsoon, kung kaila kinsa ang naay ability, naay gahom, muduol kaniya. Woo! Jesus has the authority, has the power, manang muduol kaniya igsoon. Siya ang naay gahom, siya ang naay abilidad, siya ang naay ability para pasayloon ang imong sala mga igsoon. Munang ang babae mindol ni Jesus nga naman kabalo siya, nadunggan niya nga siya ang si Jesus naay gahom, naay abilidad ug naay gahom nga pag-ayo sa iyang sakit. Woo! Munang adto ka modul dapat sa gamhanan. Sa naay gahom, sa naay abilidad.
na ay otoridad nga mao si Ginoong Hesus. Dili sa kwarta, dili ni dili sa mga dagamhanan nga mga tao aning kalibutan na kun dili ni Ginoong Hesus lang. Si Jesus ang Papa nga pag mangayo kaniya og pan di ka tagaan niya agbato, pag mangayo kaniya isda di ka tagaan niya gas. Siya ang Papa nga dili daw tagbatasan, siya ang Papa nga maayo kaayo nga basta kun sa imong pangayo na tagaan kaniya nga naman. He is the good Father sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Pwede bang papakan nimo ang Dios mga igsoon tungod sa pagkamaayo? Woo! Siya ang negahom nga makapasaylo sa imong sala. Ang babaye kanang naulaw siya muduol siguro ni Jesus nga naman basig kumusinggit siya nga gidugo ko hugaw ko manghawa tanang tao igsuon. Ingani ang mindset sa ubang tao karon pag moduol kasi Ginoo tingali pakaulawan ko nila kay kabalo sila sa kong baho nahibalan nila nga ingani akong binuhatan di na ka moduol si Ginoo igsuon. But nang simba ka sa Ginoo dili tungod sa mga tao kun dili sa gugma o grasya sa Ginoo. Amay mo nang unsa kadako imong sala nabuhat sa Dios, balik sa Ginoo. Bahala na kung sa isulti sa nila nga naman ang pagtuo nagikan sa pulong sa Dios. Siya Papa nga dili mo condemn siyang anak pat mudawat siyang anak bisa pag unsa kadako ang sala nga nabuhat siyang anak. Ang church mga igsoon dili siya kanang sa mga dili siya lugar sa mga balaan nga tao abat ang simbahan, ospital mga tao nga nay sakit sama nimo og nako. Maog siya sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Muna ka dili ka makaingon nga pahawa dili kay makasala ka nagpakaula ka sa church gipad nako pero ka nagpatuo bat imo sa dawaton nimo ikigsuonan nga ang gugma sa Dios magadawat sa iya. Dili ikaw igsuon. Wala kay kanaiya nga muhakom, wala kay gahom nga muhakom sa iya, muhukom sa iya. But bisag gihukman ka sa Dios igsuon, hukman na kaniya nakasala ka, but gidawat kaniya nga naman tungod sa dako niyang gugma. He has the ability, the power, and the authority magpasalo sa imong sala. Duula si Jesus dili ang tao. Amen. So padayon ta. So coming to Jesus as your last option is not wrong. Di ba ang babae, gibuhat na niya ang tanan, gibalik ka ng kwarta ang iyang giuna, ang doktor iyang giuna, ulahin na niya si Jesus. But, ingon si Jesus, go in peace. Your faith has healed you. Mo na igsoon kung nay mga panahon nga siguro inagna kay problema ang imong unahon, ang imong silingan, ang imong kapitan, tabangi ko di way ardi dayong ka or mga ikagtabang sa nay mga dato, siguro nay mga panahon nga ang imong gibuhat. Nya nakanuna kang naman si Jesus nga motabang nako. So tiyang kanako dili sayo kay ang babayi gidawat sa Ginoo nga naman ang balaod gipulihan sa grasya sa Dios. Nga na kamayo si Lord sa itong kinabuhi. Basta pag ulahi ka mo duol niya, ulahi ka mo Bible reading, no, gabi na ka mo Bible reading. Pero ang Revelations 3:20 nga, kung ani ako nagtuktok sa pultahan ni mo, ablihan ko ni mo, I will dine with her or him. Kung di ka ganahan niya mamahaw ni Lord kauban siya, di ka mag-Bible reading sa iyong buntag, na siya magtuktok ni mo taman gabi para manihapon ka kauban si Jesus. Inga na kamay siya ni mo adjust. Inga na kamay si Lord, siya mo adjust tanan. Inga na siya, inga na kadako yung gugma. Kita may dapat mo adjust, dapat siya mo adjust si Jesus. Bisa pa ikaw nakasala siya may adjust para lawason ka niya. Inga na kadako ang gugma sa Ginoo. Muna nga, sutihan ka nako, coming to Jesus as your last option is not wrong. Ayaw pa to sa kaaway igsoon ni Satanas, nga isulti ni mong nato, ayaw option ni mo si Jesus. Yan ka nako nga mas dako ang gugma sa Ginoo. Amen. Okay, padayon tayo igsoon. Down palihog Carl. Verse 34, he said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. Look down, Carl. The moment you accept Jesus as your Lord and Savior, even if you fail, you are still a child of God. Ang amahan sa kalibutan, igsoon, bisa pag makasala ang iyang anak, dawaton, gihapon niya nga naman, anak niya, di niya palayason. Inga na usap pangatong. Amen? Nga bisan pag makasala ang kagidawat nimo si Lord kay Ginoo banuluwas ni mga panahon nga mapakyas ka kabaw si Lord anak pero dawaton kaniya nga naman anak kaniya igsuon. Ang kaluwasan nga imong gidawat sa Ginoo dili siya hatag bawi nga pag makasala ka bawion ni Lord pero kung makasala ka naagi pa ng gugma sa Dios kung gihatag na niya imo na free gift na naara na nimo igso kung desisyon nimo kung mopalayo pa ka sa Dios kanunay or moduol kaniya igsoon nga naman ang kaluwasan dili bawion sa Ginoo. Ni mga panahon nga sultian ka sa kaaway ngayon nagpangalaga sa Dios grabe nimong sala.
Sultian kanya nga naman para mulayo ka sa grasya sa Ginoo og kuhaon niya ang kaluwasan nga gihatag sa imo. Persultian ka nako mo nako makasala ka duol og duol gayud sa Ginoo. Bisan pag unsa ka nako imong sala nga naman mas dako ang gugma sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Pagpaki ang Hallelujah. So padayon ta. Verse 34, ingon siya, he said to her, daughter, your faith has healed you. Go in peace. Tanawan na nga pulong, go in peace. Ang peace sa Jewish nga study, nga pulong is a product of a right relationship with God. Grabe, no? Sa una, ikson, kaaway ta sa Dios, ingon ang Colossians. Pero sa diyang nalansang si Jesus sa cross, gibayran niya ang imong sala, nahimo na kasiya, nagpataliwala sa imo nga, bisag kaaway ka sa Dios, nagpataliwala sa Jesus atong kinabuhi, para ma-friend of God na ta. Muna nga, tungod sa dugo ni Kristo, nahimo na kang matarong at tubangan sa Dios mga igsuon. Ang balaod nagsulti nato nga makasasala ta. Kaaway ta sa Dios pero ang grasya nagsulti sa Dios ato ang amigo ka sa Ginoo. Ang amigo igsoon sa kalibutan ni mga panahon nga kuani mo muli mo sana mubuwag. Oh, sa ni nga term nga kanang one for all for one. Gugdog iro dagan magkatibulaag dayon. Kung ni mga gubot-gubot magkatibulaag goy ta banganay. Abi ko pag amigo ta. Pero si Jesus igsoon bisan pag asa ka mo agi gunitan kaniya. Moagi makaskalayo sama ni Sadrak Misak Abednego ubanan ka ni Jesus sa kalayo sa mga pagsulay sa mga problema sa panon usab nga naak ka sa matanggong ka sa leyon mahadlok ka sa mga problema nimo sa mga tubangon nimo sa mabot pero ubanan ka ni Jesus para di ka paakon sa leyon igsoon. Inga na si Lord, He is a friend nga dili mo biya sa itong mga kinabuhi. Kung madamag ka gunitan kaniya, uy dali diha magod. Di dagan ba dili? Inga na say, di sabi ko na nakasala ka to ana. Inga na patgunitan gid kaniya nga naman inga na ka mahiguman si Lord sa itong mga kinabuhi. Satan knows your name but Carl, he calls us by our sins. God knows that we are sinner but he calls us our friend. That kita igsoon higala sa Ginoo anak ta niya, no? Inga na ka maayo si Lord. So padayon Carl, plug down Carl. Verse 35 ingon siya, while Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus, the synagogue leader, but your daughter is dead. They said, why bother the teacher anymore? Overhearing what they said, Jesus told him, don't be afraid, just believe. Di ba itong panahon na itong balikon ng story? So nang galakaw sila nga, yes, maayon doon akong anak, ingon si Jairus, kinanas Jesus. Pag-abot sa babae nga gidugo, nagsamok-samok man, na-stop ang moment. No? Magdahunong ang moment pa. You are waymaker, miracle worker. Basta kakanta-kanta si Jairus ito ba? Promise keeper. Oh no, may hunong si Jesus. Dugay mo sa naman sila ito kay kistoryaanay pa biya siya. Giayo pa niyang babae. Ano no? Napagtaw-taw na yung balita. Mingabot. Sir, kanang sir, balik ka nang namatay na ibang mga anak. Bufrog, nahuglo ko rin yung kalibutan. Oh no. Tanawa, lagi. Tungod na yung bayhana, lagi na namatay na ng anak. Oh, grabe. Kung pwede pa lang madakog kabaya ako na lagi sakay si Jesus. Siya nga to, uy. Nga na, yun na, namrog na desperado siya. Pero yun si Jesus, overhearing or wala niya paminawa ang pinulungan sa uban. What they said, Jesus told him, don't be afraid, just believe. Ako ang nagunit sa kinabuhi sa tao, ano mahadlok bang ka? Dili ang sulti sa tao nagunit sa kinabuhi, dili ang kwarta ko, dili ako. Munang tuon ako, munang down palihog, Carl. Ingon siya, listen and see what Jesus will do in our difficult situation. Dili ka makita una sa buhaton ni Lord, but maminaw ka, nga naman, to hear is to believe. Mo na ipagtuo sa usa ka Kristohanon. Maminaw ka una sa unsay sulti ni Jesus, og tan-awa na lagi buhaton si Lord sa inyong kinabuhi. Amen? Ingon siya, overhearing what they said, Jesus told him, don't be afraid, just believe. Ingon, Brother Carl, don't listen to what other people say, just hold on to faith, mga igsuon. Hold on to faith. Ano man, ingon, 2 Corinthians 1:20, kay ang tanang saad sa Dios, unsa gani? Ang tanang saad sa Dios nga nasulat sa Biblia, matuman gayod diha kang Kristo. Tungod ni ini moingon kitang, amen, pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios.
Ayaw sultig amen kuha kami to sa message ni Lord. Amen! Si Lord, mga panalangin, igsoon, to nila, amen. Paggawas, asa mo ko ibayad na ni Ugma, uy. Wala kami to, amin na kakay, amin po ng uban, amen, ana po ka. Muamin ka nga naman, ming tuo ka sa saad sa Dios, mga igsoon. Munang lami kayo ang Bible reading ni mo, ano man kadabasa ni mo, anin, full of promises. Matod pa ni Lindell, all promises are broken sa mga tao. Tanang saad sa tao, mabroken, di ko no, di matuman. Pero ang tanang saad sa Dios matuman, pinaagi sa pagpalansang ni Kristo sa cross, mga igsoon. Ang usa ka pulong akong gikuptan sa diyan ng alagad ko sa Ginoo, Acts 16:31, believe and you will be saved, you and your household. Ni mga panahon nga di na kumampo sa akong pamilya, ni mga panahon nga di na ko magpagamit sa Lord, nga naman, ingon ang kaaway, dautan, kimong pamilya, makasasala kay sila. Grabe ang influensya sa tao sa ila, but gikuptan ako ang saad sa Dios, may sikog ampo, sikog hilak. Tanawa, tulo na mi. Hinahinay, pagpaki ang Diyos, Nixon. To hear is to believe. To hear is to believe. Makita rin lagi mo, unsay mong nadunggan sa pulong sa Diyos. Hatag, ikaw, paghatagan. Dili ingon nga mo hatag ka diya, di red card, di mo tagak dito. Tunga. Tunga rin mong gatag sa tais, tunga rin po yung gatag sa Ginoo. To hear is to believe lagi. Basa lagi Bible, kung sa'yo madunggan ani mabasa, tuwig soon bisag unsa kadugay ang imong gituhan mahatag na sa Dios sa imong ginabuhi. Ngano man, ingon siya, pala ko Carl down Carl. True faith is when you keep holding onto God's promises even though it will take a long time to happen. Amen. Hindi na sila mo amen kaya na sila hintuo sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mo na mayon kag amen nga mahintuo ka sa Dios. Amen. Siya ang moayo sa itong mga balatian. Amen. Siya ang mong provide na to. Amen. Siya ang magluwas sa mga pamilya. Amen. Mo amen ka nga naman. Mituo ka. Bisag paano nakita, ihatag na sa Dios tungod ni Kristo, mga igsuon. Dugay nang gisaad sa mga prophet sa una nga moabot ang manluluwas. But tanawa, pila ka mga years, ka decades aming abot para ming abot si Jesus. Ang promise nga manluluwas igsuon. Muna sa pag-unsa kadugay ang imong gisaad ni Lord matuman na gina. Mo nang moingon kag amen. Basag Bible. Munang alami akay mo nang kiligon ka usahay makahilak ka usahay ngano man alami ni Lord mo na usahay lami kanang excited ko mawali sa pulong sa Ginoo naman mag-share ko sa promise ni Lord nga grabe ka nindot mga igsuon mo nang ano man gituohan ako ni pero pag ikaw di ka mo to sa promise ni Lord okay wala ka nga wala nakatunan kumusta mo simba maghapon gamas maghapon ni mo na to. Pero kito ka sa saad sa Ginoo, grabe kay pulong sa Ginoo. Grabe kayo mo tuod di ka dapat. Na kay ma-share sa imong kaigsuonan. Nga na ang kinabuhing Kristohanon igsuon. Mo nang gunit sa saad sa Dios. Gunit sa saad. Sadang si Peter na down siya, pinagi sa iyang pagpakasala, na-focus sa iyang unahuna sa mga balod sa pagsulay, sa mga temptasyon, na-onload siya, pero nagsaad ngayon siya nga, pag mutawag ka sa ngalan ni Jesus, maluwas ka, naggunit siya sa saad sa Ginoo sa kamot ni Lord. Unsa magigunitan nimo karon ang saad sa tao sa imo that I will never leave you and never forsake you. Magminyo lagi tan duha, promise. Duha atong anak kunya magministry ta, ikaw tutulibot ako. Sige. Dala lang ka kay si pamilya. Oh my goodness, na down nang kadin ako mga lagit si Ginoo kay ba pagka si Lord sa mga promise. Promise mo to ni Lord, imo mo tong promise mo to sa tao nga imong gigunitan. Mo nang gunit sa saad sa Dios, ayo gunit sa saad sa tawo. Mo nang maingon nimo nga Moro, ikaw di kanang will ni Lord sa akong kinabuhi. Kigipadamgo ko niya nimo. Pero ikaw nakasabot ka sa promise ni Lord. Ato nang iyampo sa Lord. Kung say will ni Lord, good no? Matuman. Bitaw. Grabe ko sila kay Diyos lang. Ko kasi Marlo. Uy, ganaan ko niya. Nga na ang Kristohanon nga tubag. Tugot sa Ginoo. Tugot sa Ginoo. Sa grasya ni Lord, makahatag ugma ninyo bugas. Ano? Grabe mo bugas sa pastor ugma. Huwag ihatag kay nakuha nga nag-budget sa pagpalit og kanang gatas ni Pinter nga na. Grabe, pastor ba kasaan ba na gituman grabe gyud. Nga na, gunit sa saad sa Ginoo ay gunit sa saad sa tao. Amen. So padayon ta. Verse 40. But they laughed at him after he put them all out. Ang mga tao nagkatawa-tawa ra, oy, wala matay ang iyang anak. Natugran ni siya. Nakay nga na, Jesus. Nga kibo kang namatay na na. Jesus. Nga may mga kag natugran na siya, klaro, kaya ginawa, katawan niya. Ang punto, igso, ningon siya, gipagawas siya mga tao nga nagbugal-bugal. Ang punto, down palihog, Carl.
Let go of the negative things that are not good for you. Unsa kaha ang gipasulod nimo sa imong kasing-kasing karon? Ingon ang pulong sa Dios sa Philippians chapter 4 verse 7 to 8 among gi-memorize. No? Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is pure, whatever is lovely, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Nagsulti si Paul nga dapat magunahuna ka sa mga positibong pangunahuna, mga tinuod nga pangunahuna. Dili na mga butang nga di makaayo sa imo. Sultihan kag maot ugnaw. Maot ugnaw. Di na ko manguyab maot ugnaw. Bugo ka, bugo. Di na ko kapasa sa exam, ibugo ko. Kasi gisulti na tawo. Usay gisulti sa Ginoo. You are fearfully and wonderfully made. Wapa di ko, aba ko. Ano may imong gibasa? Ano may imong gituan? Bulok ka pero ingon na kung mga kagkaalam sa Dios matag sinimo, di ko bulok dai malamon di ko. Pangmayo ko ni Lord Jesus. So yan na ka simple. Pwede ka tigbasag Bible, dili jud ka matarog. No? Dili ka matarog sa mga sulti sa uban. Di na ka ay sige ampo diha kay di lagi ni magpumuot imong Jesus diha. Ampo man ka din na mo nang sulti sa kaaway pero ipagawas ang mga tao nagbugal-bugal nimo. Pagausa ang mga negatibong butang sa imong unahuna, pagausa igsuon. Ayaw sige i-meditate ang pulong sa Dios day and night. Dili ang gisulti nga negatibo sa imong sikatawo. Kung musulti sila nimo, ingat sila God bless, si Lord ay bahala nimo. Ano na dayon? Ay nabalik-balik ka, grabe jud ko sa una din, grabe jud ko karon. Muna ka daw, mahimo sa pagdumot na, grabe banter, siya ko ron, makabawas, kusulti niya ron na mawawan din siya. Emotion, dili ang devotion nimo sa Lord. Padayon ta, pag-ausa ha, na mga sulti sa ibang tao or di sulti sa kaaway, pag-ausa na, ayaw, ipapuno sa pulong sa Ginoo, paminaw mga Christian music, paminaw mga paputanaw mga Christian movies mo na sikreto. Pero kasi di ka paminaw Christian music, di ka paminaw mga Christian movies, ang madunggan mo, di mo alam dahil sa iyo, ako di makakain, di na kamakaon. Igibuwagan man kagikan. Kung yan ka, ikaw ang kusog ka na ako. Mukhaan ko, sorry, kusog na ako. Ano ba? Mo, isik paminaw. Mo, tanaw, karate-karate. Power, siya. Magabig, haki si Lupi. Power na kayo. Mo na, nakita niyo mo sa, mga bikil mo. Pawiran mo ka na. Pa! Pag magbibikil-bikil, lagi na ako, patay din kay grabe, raba ni haki na ako. Ultra instinct, raba ni ako. Bantay ito ka. May pakita ka naman. May sigunahuna ni mo, siktan-aw ni mo. Makita ka, Korean drama. Magilak-hilak ka ito. Kasukan ni Basur. Masinikog man ako ni. Dili makahilak. Emotional kayo nga naman. May siktan-aw. PG Masks. Na, pag magsustorya sila, PG Masks. Si Chelsea o si Pinter. Nakontra na namin BJ, no? Kami na kontra ni PG Masks. Sige mo sa gisgot, I'm PG Masks. Gekko, let's go. Mo si tanaw nila. Wala ka nakunta. Muna kung sa'yo mong si kakitaan, si kadungog mo, may pakita ni mo. But og imong si kagunahuna sa pulong sa Ginoo, sa mga pulong, si katanaw mga Christian movies, minaw ka, ang mapakita ni mo sa imong si katawo, maayo. Amen? Inga na sikreto, igsoon. Pag-ausa lagi, pag-ausa si pasulod. Sunod. He did not let anyone follow him except Peter, James, and John, the brother of James. Ubos Carl. Keep anything that builds your foundation in Christ. Kung nakapag-auso ng mga negatibong butang, pasudla ang mga positibo. Colossians chapter 3, verse 16-17, papuna ang bahandianong mensahe ni Kristo sa imong kasing-kasing. Mo na ibutang sa imong kasing-kasing, dili ang mga negatibong butang. Kinsa gani si Peter gani, means rock. Means law or balaod. Di ba? Okay. Peter, James. Kinsa si James gani? Replacement pagpuli. Kinsa gani si John? Grace. Okay, para masabtan natin, anong silang tulong mo sige pauban? Or di ba kabantay mo sa mga story, Peter, James, and John na kanunay mo nasa no. Ano naman? Sa ganina si Law. Si Peter, James, replacement, si John, grasya. So tiya ka na ko igsoon, anong gipasulod silang duha? Kay ang balaod, gipulihan sa grasya. Amen? Pagpaki ang Diyos mga igsoon. Ang balaod, sa padang mingani si Kristo sa kalibutan, ang balaod na wala na kay gipulihan na sa grasya sa Diyos. Sa una igsoon, ang balaod nagsulti sa atoa ng ang balaod nagsulti sa atoa nga dili ta makatubang sa Dios kundi ta matarong sa Ginoo. Tumana ang tanang balaod sa Ginoo para mahimo ka matarong sa Dios. Pero ingon ang James, dili ka makatuman sa tanang balaod. Kay bisa pag usa ka balaod lang nga di mo matuman,
ang tanang balaod dili na nimo matuman or pakyas na ka. Pero si Lord Jesus ming ani igsuon, gituman yang balaod nagpalansan sa cross nganuman tungod sa dakong gugma o grasya nimo. Una nga bisa pag di nimo matuman tanang balaod, naa ang grasya nga magahugas sa imong kinabuhi igsuon. Amen. Ang balaod nagsulti nga kanang bisag dili ka high class, no? Or wala ta nagsik ni Lord sa una. Ang balaod nagsulti nga dapat musik ka sa Ginoo, pangitaon nimo si Lord. Pero karon igsoon kanang mga panahon wa ta nagsik ni Lord, pero si Lord nagsik sa atoa. Ang grasya nagsik sa atoa. Amo nagipulihan niya ang balaod sa grasya mga igsoon. Ang balaod sa una nga di ka makadool sama sa gidugo nga babae, di ka makadool sa simbahan kung dili ka himlimpyo, kung hugaw ka di ka makadool sa simbahan, di ka makadool sa mga tao. Pero mingani si Kristo igsoon bisag hinglayo kaniya pinaagi sa pagpalansang sa cross, ming duol na ka sa Dios o makadool na ka sa simbahan. Dili pinaagis yung pagkamatarong kung dili sa pagkamatarong nga gihatag ni Kristo sa imo. Amen. Muna kaya pagpuyo sa balaod. Kung ang yawa magsulti nimo nga di ka pasayloon sa Ginoo kay makasala ka, gipulihan na ang balaod sa grasya. Satan, ingna si Satan mga igsoon. Makasasala lagi ko pero dako ang gugma sa Ginoo nga naman gipulihan ang balaod sa iyang grasya. Pinaagi ni Kristo mga igsoon. No? Muna unsay sulti ni Satan sa ato negatibo, ingna siya nga gipulihan na ang balaod sa grasya sa Dios. Amen. Pagpaki ang Dios mga igsoon tungod sa dakong gugma sa ato. Hallelujah. Ingana grabe. Love ni Lord sa imo. Grabe imong kalipay. Kanang grabe imong pagsimba sa Ginoo tungod sa grasya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa verse 41, hapit ta human igsoon, he took her by the hand and said to her, Talita kum, which means little girl, say to you, get up. He took her by the hand and said to her, pinaagi sa kamot ni Jesus og sa pulong niya. Ingon siya, Talita kum, nakabarog ang babayi. Palag og down, Carl. It is only by the touch of God and through His Word we can experience true healing, mga igsoon. Amen? Pinaagi ra gud sa gahom, sa pulong sa Dios og sa iyang tandog, maayo gud ka. Kung nagpractice pa karo gud hikap sa ubang mga butang, kung nagpractice pa karo dungdong sa ubang mga doktor nga dili gi-allowed yun, surrender tanan sa Ginoo mga igsoon. Kung nagsalig pa ka sa mga butang nga kwintas-kwintas nimo, mga unsa na mga ponsira sa mga bata para di madulan og mga daotang mga espiritu, ay nagsalig ana, salig sa Dios si Lord makaprotektar sa mga anak. Dili tungod kay naa kay cross sa imong motor, maluwas sa disgrasya. mo manguros pa kay naglabay nimo simbahan. Dili. Pinagi sa proteksyon ni Lord, pinagi sa pulong. Iyan ang pulong, ang angels magmagiyan nimo para di kang madisgrasya. Dili ang cross. Kay kung cross pa, mabutan ta cross, dakong cross sa atong manubila para di ta magdisgrasya jud. O may yung sa Bible, may tuuhan nimo, dili ang gisulti sa tao. O sa ninyo nagduol sa kwak doktor, duol sa doktor, sa tanang doktor, ang si Jesus. Para maayo ka, ampo lang niya, ayuhon ka niya. Ang tinuod nga kaayuhan lagi, pulong ragid niya mo nang sugod karong upa kay tibasag Bible, sugdi ang excitement nga mabasag pulong sa Ginoo para maka-discover ka sa truth igsoon. Amen? So sometimes God would God would not allow someone or something to heal you and let you sacrifice everything you have. Sometimes i-allow ni Lord nga di ka ayuhon sa mga tao or i-sacrifice mo tanang butang sa imo for us to recognize that all we really need is Jesus. Not money, not wealth, not of who we are, position sa itong kinabuhi in life, but only Jesus. If Jesus is all you have, then you have everything you need. Kung nanay mo si Jesus, kung si Jesus nanan nimo, siya ang maghatag nimo sa tanan nimong gikinahanglan. Sa batanon pa ka, future nimo sa kinabuhi, siya maghatag nimo. He's the plans for you. To prosper you and to give you hope and a future. Kung kinikanan ka nga na kay kon si imong anak, naghatag po si Lord sa imo. Tudloy ang imong mga anak, in Deuteronomy, tudloy ang mga anak sa imong mga pulong. Magligad mo, mumatas ng buntagon, tudloy ang mga anak para mudako silang nakahadlok sa Ginoo. Pag gusto ka imong anak mudako nga dili bugoy, tudloy sa pulong sa Dios. Dili ang atong pagpanton, dili atong paglatos makabag-o sila kun dili ang pulong gayud sa Ginoo. Gamhanan ang pulong sa Dios magisunog og tandog sa Ginoo. Kung imong bana, imong asawa dili gud mo simba sa Ginoo, gahi kayo iampo lagi sa Ginoo, share sa pulong ni Lord. Ayaw so tudlo, ayaw balikasa, ayaw so tiag dautan. So share sa kamayo sa Ginoo, ipakita sa iya ang gugma sa Dios niya, ampuy siya. Mo ni sekreto igsuon nga makaangkon og kaayuhan or kabaguhan ang usa ka tawo. Amen. Kaya mo nakita diha igsuon ay sa Carl 12. Sa taong sagay ng 12, meaning sa 12, faith. Ang oras na ay 12 kakuan. Ang atong bulan, di ba 12 panataman, gikan sa 1 taman sa 12.
ang atong kalendaryo gikan sa January taman sa December 12 taman. No? Nagpasabot sa ato ay reminds that in our last chance or last breath, Jesus will surely help us. Dahil 11 na lang, hapit na matay, na 12, ay kabalaka na pa 12, na chance sa Ginoo. La November na, hadlok kaya panahon kay horror, kayo nga naman, All Saints Day. Sayop kaya nga pagtulunan. Ay, kabalaka kaya na December, nakagkaon. Sa December, nakakita diha, daghag reward, daghag pasalubong, daghag pinaskuhan. Kung nagikan sa January, nag-supper ka, hantong sa November la, ay kinabalaka December, daghag mga hatag. Give love on Christmas Day. Christmas Day. Kay Dusi man. Nasa Dusi lagi na lagi ang kuan. Sa Dusi pod nga, remember mo sa time sa katong Samaritan woman nga nagkaos og tubig, alas 12 to sa udto. Pasabot ana nga ang pagtuo sa babae mabalhin tungod ni Jesus. Gituoy niyang alas 12 para kay ang babae, gituoy ito niya nga naman kay kung sayo siya sa buntag or gabi, maulawan siya kay prostitute siya. Ang kaulaw nga nakatud siya mo nang alas 12 siya mo gituoy ni Lord nga tagbo siya alas 12 para pulihan siya nga ipasaylo na kanako. Ang 12 is a symbol of faith. Tagang kag chance o grasya sa Ginoo gison. Ang balaod gipulihan sa grasya sa Ginoo. Mo ni 12. Amen. So last nga kuan ingon siya, all we need is we must put our full trust in Jesus and His words. Amen. That's the true faith. Ang tanan ba na bless sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon? So I request mga music team nga manhingan nga magampo ta igsuon. Hallelujah. So hinaot pa igsuon magkakalayo, magkainit, magka-excited imo papangalagad sa Ginoo agi sa mga pagdasig sa pulong sa Ginoo igsuon sa grasya sa Dios. Amen. Ayo pagtuo sa sulti sa imong silingan nga daotan ka. Yes, kasala ka pero ang balaod nagigipulian sa grasya sa Ginoo na makasimba na ka sa Dios. Wala ta nagnahimong hipokrito igsuon. Wala ta nagpakarong ingnon ba tungod sa grasya sa Dios bag-uhon ta niya o gibag-o ta niya. Amen? That's the true faith in God. Hinaot pa nga sa mga pagsulay sa imong kinabuhi, sa mga kalistanan nimo sa imong kinabuhi, naa kay pagtuo sa Dios. Una ing gining-encourage ang matag usag gyud basa sa pulong sa Ginoo kanunay. Paminaw og mga wali, paminaw og mga Christian nga mga movies, pagtan-aw, memorize og mga verses, mo ni sekreto igsoon magmadaogon kas kinabuhi. Amen. Ayaw sayanga ang imong kinabuhi diri sa kalibutan nga kanang wa kay buhaton. Ang pagbasa sa pulong sa Ginoo dako kahimuan igso sa atong mga kinabuhi ug sa atong pamilya kung motuo lang ka. Let's say amen because ang tanang saad sa Dios matuman gayud. Unsa may mga saad nimo nabasa sa pulong sa Ginoo matuman na tungod ni Kristo igsoon. Ayaw salig sa imong kaalam kitungod kinigtig-ampo ka but salig sa saad sa Dios tungod ni Kristo. Ang tanang saad nga imong nakuptan matuman gayud. Mo na makaangkon ka kadasig papangalagad sa Ginoo. Can we all stand? Unya, can we sing this song with kanang gratefulness nga kalipay pagtuo diha sa Ginoo? Siya ang tinubdan sa atong kinabuhi sa tanan igsoon. Dili ang atong mayor, dili ang atong presidente ang tinubdan sa imong kaalam sa imong kusog sa panalangin, kundi dili ang atong Ginoong Hesus. Siya ang kinabuhi nato. Wala kay makaangkon nga kinabuhi, dili ka makaangkon og kaluwasan, grasya, dili tungod ni Hesus mga igsuon. Siya ang grabing nahigugma sa mga kinabuhi. Iyang gihatag iyang bugtong anak para di ka makaangkon og silot sa kalay impierno, mat maluwas ka pinaagi sa gugma sa Dios mga igsuon. Wala kay mahimo. We are depraved. Wala tay mahimo gud wala atong Dios mga igsuon. Tungod ra gud ni sa grasya niya sa ato gugma sa atong mga kinabuhi. Ato ning kantahon igsuon diha sa Dios nga mag-ampo ta human niini. Hallelujah. Kinabuhi ko ikan kanimo Nagakakita sa katagbawan mo, dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang giya ning kinabuhian, wa ko'y mahimo kung way tabang di kanimo, Lord. Naakanimo Ang kahimuan sa tanan. sing kay ikaw lamang. Ikaw lamang, O Diyos.
Tinugdaning tanan sa sinugdan ug sa katapusan ang imong ngalan. Nahiga ang Dios mga igsoon tungod sa iyang pagkamaayo, sa iyang gugma o grasya sa ato. Mahimaya. Ikaw lamang o Dios. Kay ikaw lamang o Diyos, tinugdaning tanan sa yuta ug sa kalangitan ang imong katahon. Lord, salamat Ginoo. Nagadanan. Atong awiton pagbalik igsoon. Simbaha ang maayo nga Dios atong kinabuhi. Lord. Ang kinabuhi ko, Gikan kanimo. nagapangita. Tagbawa ang matang usaw Dios dining kabuntagon Father God pinaagi si mga pulong. Dili ko mabuhi. Pasabta o Dios nga ikaw lamang ang among kinabuhi amahan ni kalibutan na. Kay ikaw ang giyan. Ning kinabuhi wa ko'y mahimo kung way tabang ni kanimo Anaa kanimo ang kahimuan. sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, Tinuganing tanan sa sinugdan o sa katapusan ang ngalan ng Diyos mahimaya. kay ikaw lamang O Diyos, tinungdaning tanan sa yuta ug sa kalangitan ang imong nagada. Sa pagpadayon sa awit igsoon, pwede na ka makampo sa Ginoo. Igsoon, kung naman kay kabukaton karon, naman kay grabing problema sa imong pamilya, iluhod sa Dios, ampo sa Ginoo mga igsoon. Trust God and not on your emotion. Ang sayo mga daw nakita, ampo karon sa Ginoo igsoon, kay tungod dako ang gugma o grasya sa Dios. Tagaig pagtuo igsoon imong kinabuhi karon. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kaayo Lord sa mga pulong karong kabuntagon Ginoo. Salamat amahan nga kaning mga pulong o Dios nga imong gihatag karon. Dili lang maangkon sa pastor, dili lang maangkon sa mga alagad nimo o Dios, pat maangkon sa tanang anak nimo Ginoo. I pray Father God na ang tanan o Dios makaangkon og tinuod og hingpit nga pagtuo dili sa mga butang imong among gituan kaniadto, dili sa bahande, dili sa kwarta, dili sa tawo, kun dili ang among pagsalig o Dios among ibutang diha kanimo. I pray Father God na tanan may kadasig pagbasa sa mga pulong Ginoo, may kadasig sa pag-ampo diha kanimo o Dios bisan unsa kadugay ang mga pag-ampo tubagon Father God. And we know that your faith, our faith o God will not fail o Dios diha kanimo. Salamat sa iyong mga saad o Ginoong Hesus. Salamat sa pagpalansang nimo sa cross nga ang tanan gipulihan nimo o Dios, ang balaod imo gipulihan sa grasya Ginoo. Kami nakaangkon sa imong grasya mo nga Lord, wala may ikapahinambog diha kanimo o Dios, wala may ikapasigarbo kanimo tungod kay ang grasya ra nimo Lord God nagluwas ka namo. Grasya nimo na naghimo nagimo ka na magmatarong. Grasya nimo nga nakaangkon mi kaluwasan. Grasya nimo makatumig langit. Grasya nimo Lord God nga kami gidawat nimo nga mga anak o Dios. Salamat nga walay matag-usa ka namo nga maulipon sa balaod, maulipon sa sala, bat maimong baguhon, imong matarong pinaagis imong grasya ug sa imong gugma Ginoong Hesus. Salamat kay Lord God sa mga pulong mag-aatag kaayuhan o Dios. Pinaagis yung mga pulong tagay-kaayuhan na matag-usa spiritually, physically in the name of Jesus. There's a power in your name, O Jesus. There's a power in your touch, O Jesus.
Igsoon, sugdi na og basa ang pulong sa Ginoo, sugdi na og ampo sa Dios. There's a power in His name, in the name of Jesus. There's a power in His words, mga igsoon. Para nimo walay bili ang pulong sa Dios, but sultian ka nako. Daghang mga tao na bag-o tungod niini, daghang mga tao na bag-o kinabuhi tungod niini. Igsuon ko kung akas mga desperados kinabuhi na sa mga kalisdanan, sugdi na og luhod ang Dios. Igsuon kada adlaw si mong kinabuhi. There's a power in His touch, mga igsoon sa imong family. Ayaw ka nang pagtanaw sa imong sitwasyon sa imong family karon. Paglantaw sa saad sa Dios, mga igsoon. Keep on trusting on God. Keep on holding to His promises, mga igsoon. Ayaw pagkupot sa saad sa tao. Ayaw pagkupot sa imong makita, sa imong dungog. But keep on trusting in the Word of God and His promises, mga igsoon. Tungkod kaya tanang saad sa Dios, matuman gayod. Muna makaingon tag-amen diha pinaagi sa gugmaong gahom ni Kristo, mga igsoon. Gamhanan na atong Dios. Siya ang maayo nga Dios ng mga kinabuhi. So long. Worship the Lord, hallelujah. Praise your name, O God. Ikaw lamang, O Diyos, tinungdaning tanan, sa sinugdan o sa Katapusan ang imong ngalan ngayon. Mahimaya. Kay ikaw lamang, O Diyos, tinungdaning tanan, sa iyong taog sa Langitan ang imong katahon. Mag-pray ko, igsoon. Ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan, O Lord, atubangan ni mo, O Diyos, wala may mahimo, Father God. Sama lang mi sa trapo, O Diyos. Sama mi sa ulod, Ginoo, nga walay mahimo kung wala ka sa mong kinabuhi. I pray, Father God, sa panahon ng Ginoo nga makaangkod mi mga problema, mga kalisdanan sa kinabuhi, mga kalisod, O Diyos, sa among pagpangalagad kanimo. I pray, Father God, na imong ipakita ang imong talagsaong gahom, O Diyos, sa mga kinabuhi, Father God. Help us, O Lord, that we will believe on what we heard from your word. Mutuo mi, O Diyos, sa unsay nadunggan mo sa mga pulong, o dili sa unsay sulti sa among kasilinganan, sa among isigatawo, o sa unsay mo makita, ba't mo salig mi sa mga pulong, O Diyos. Mabisan nagkaguliyang ang kalibutan, nagkalisod ang mga katawan sa kalibutan, but Lord, we will be at peace and we will be still. It is because we believe in your word and the power of your name, Father God. Salamat kay Ginoong, ikaw ang Diyos, maghatag ka namo og tinuod og hingpit nga pagsalig kanimo, O Diyos. Ni mga panahon, Father God, makaangkod mi kalisdanan. Lord, makapangutana mi, Lord, ganong dugay man imo gitubag among pagampo. But Lord God, ang tinuod nga pagtuo, Dios, kabalong mo huwat, Father God. Kay bisan unsa kadugay ang among giampo di kanimo imong gayong tumanon. Dili ka bakakon nga Dios. Dili kasama sa tao, Ginoong Hesus. Dili nimo ituman imong mga saad sa mong kinabuhi, Father God. Salamat, O Lord, padayon mi nga magkanang mga lagad na adunay excitement, kalipay, kadasig tungod sa mga pulong, Father God. Salamat sa mga pulong nga maghatag ka na mong kalig-on sama sa dugos nga mong tuuhan og magalig-on sa among huyang nga mga pagtuo o Ginoo. Sama lang mi ni Pedro, O Dios, nga huyang kaniadto, pat sa dihang imo nakaangkon siya relasyon kanimo, nalig-on siya, pinaagi siyang gugma o grasya, Father God. Nakasala man siya,
but imo siyang gidawat o Dios o gigamit sa imong nga ministry. Father God, ni mga panahon nga makasala mi Lord, but salamat sa imong gugma nga gamiton gihapon mi nimo, makasimba gihapon mi, makadayi gihapon mi tungod sa imong dakong gugma og grasya sa imong kinabuhi. Dalaygon ka sa imong mga pulong o Dios, walay laing mabayaw, maisa karong kag buntago namahan kundi ang imong mga pulong ug ang imong ngalan lamang Ginoong Hesus among gibalit ng himaya dungog pagpasalamat pinagi sa pangalan ng Ginoong Hesus. Amen. O amen. Konig sa adto ta sa atong paghatag sa atong ikanapulo diha sa Ginoo. Digsoon kung wala man kay mahatag sa Dios, ayaw kabalaka kay ang balao digsoon wala na sa ato ang grasya sa Ginoo. Pag nakaihatag, ihatag diha sa Ginoo nga malipayon digsoon. Amen. Kay nag-promise si Lord nga ang naghatag pagaulian sa Dios. Ay kabalaka kasi Lord magapanalangin. Pwede ba nga sa dili pa kamuhatag i-pray una sa Ginoo? I-bless Lord ang imong mga pamilya, ang imong nga trabaho, ang anak nimo igsoon nga nagaagusog sa Ginoo. Ato nga wito nang hatag igsoon nga malipayon nga maghatag di kay mag-uol nga maghatag. Amen. Tong hatag ta sa kanang pulong sa Ginoo. Magbasinong tanong sa paghatag sa ikanapulong mga halang. Buhaton at hindi, buhaton at hindi. Hatag at Paghatagan, sikreto kini sa panalangin, nagbuanan sa langit, igabuko ang madagaya panalangin. Magmasinog tanong sa iyang pulong, matud pa sa saan siya nagdayo. Sila'y ako, sila'y ako, hatag ang paghahatagan, sikreto kini sa panalangin, sa langit, sa langit, igabubuhay madagaya panalangin. Buhaton takini, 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 sa kalihan. Magampo ta igsoon, pwede ba atong isa tong mga kamot ingon nga pagsalig diha sa Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat ka ay Lord sa paghatag sa mga pulong karong kabuntagon nga nagadasig nagaligon sa mapagtuo diha kanimo o Dios. Salamat usab nga kanang sa mga panalangin o Dios nga imong gihatag sa amo walay laing angay pasalamatan kun dili ikaw lamang o Dios kay ang tanang bahandi aning kalibutan ng kadato kusog gininhawa gikan man kanimo o Dios og salamat nga dili mi maghikaw sa paghatag kanimo kinasayod mi nga pinagis pagtuo ikaw ang Dios ingon imong pulong nagaingon nga ikaw dili maghikaw sa paghatag bisan ang bahandi ang panalangin mo biya ka namo apan ikaw nagsaad nga dili ka mo biya o mapasagad sa mong kinabuhi Ginoo. Salamat kaayo Lord sa mga kamot nga naghatag. Ikaw ang Dios magaulig pinilo nga panalangin sa matag pamilya, sa mga anak, sa pag-eskwela, sa paggamit sa mga bayronon o Dios sa panimalay. Salamat sa kusog, sa kaalam, sa bahandianong panalangin nimong gihatag o Dios. Salamat Lord God ang mga pulong nimo maabundansya sa mga kinabuhi Father God. Imo miilikay sa mga disgrasya, mimitagaan og kusog Ginoo panalipod sa bisan asa may maabot Father God. Salamat og salamat Ginoo sa mga butang imong gihatag kanamo o Dios. Angayan ka nga simbahon alagaran o kanang dahigon sa mata kinabuhi Father God. Amo kang gipasalamatan among giulit ng pagsimba, pagpasalamat diha alamang kanimo pinagi sa pangalan ni Jesus ang tanan moingon. Amen o amen. So, Cornigson,
Pwede manglingkod ang tanan para sa atong announcement. Happy Lord's Day sa matagusang ania. Happy Lord's Day po sa mga nag-live streaming. Salamat kayo sa mga ania nila. Salamat kay Brother Jimboy. We are happy to see you again. God bless you. Salamat to sa ni Pastor Rodnel nga kanang for 1 month. Ika-last na niya ron nga month. And kanang abusar na po kayo muhang yung patano. 1 month ramong ganda. Di ba? Padawag-dawag. Di ba? Kanang salamat kay Pastor Rodnel sa imong pisa katong paghangyo namo nga nisugot ka. Salamat kaayo. So karon nga Sunday, pasensya na jud kayo ako na pong nawong inyong makita no. Wa man pud mo'y choice no. So salamat kay Pastor Rodnel sa kanang sa di pa ta mo human ani nga pagsimba mag-offer sa tag prayer para ni Pastor Rodnel. And bisan ali diri Pastor Rods, mag-pray me para ni mga ibayo ka ba. Kaya sa ministry po sa Sibilya, no, nga kanang makatagaan gud sila og pahiluna ba, sakto nga yuta, then matagaan po sila og mga kauban sa simbahan nga dili pabugat kun dili panalangin ba, no? Kay kung pabugat sa simbahan lisod kay biyahiyon ng Sibilya oy. Pero kung kalipay sa dugan ang ihat manaan niya kauban, nindot kay biyahiyon ng Sibilya. Sa atong i-pray nga mapahiluna jud ang tanan bisan pa mahimo siya balik assistant dito sa Cortez in the morning and in the afternoon ako vlog mo magsibilya ba sila. So tanan to mga prayer, we believe that our prayers are effective. Nga naman, dili kitang mutubag kung dili si Lord. So mag-pray ta, atong ipataas atong makamot towards Pastor Nel, and let's pray for him. Ginong Dios, salamat kayo Ginoo nga imo siyang gigamit God. Lord, salamat kay Ginoo nga padayon ka God nagapamuhat si iyang kinabuhi. Salamat kay Lord sa mga gugma Ginoo nga moodyoy nagapamuhat kay Dios mo oy nag-envelope sa iya ha Ginoo. I pray Ginoo nga padayon ka God nga magapamuhat sa iya ha, magaligon sa iya ha sa mga pagsulay sa makalisod sa ministry Ginoo. Sa mga panahon God nga makagive upon siya God sa ministry, I pray ng imong mga saad o ang imong gibuhat dito sa cross Ginoo, ang imong gibuhat sa iyang kinabuhi. Mao joy maghihatag og kaniyang kusog Ginoo ug sa kaluwasan usab Lord sa iyang pamilya Ginoo. May mag-inspire kaniya kanunay God. Salamat kay Lord nga dili nimo siya pasagdan Ginoo. Sa matag biyahe nila paingon sa Sibilya pabalik diri sa Tagbilaran. I pray Ginoo nga magapanalipod ka kanila Ginoo. Imo silang tagaan og maayo nga biyahe kanunay Ginoo. Sa ilang mga gibang Bible studyhan Lord, please open their hearts Ginoo nga makasabot gyud sila sa kamatuoran, nga makabaton sila kasing-kasing Ginoo, nga mo serve diya kanimo Dios with commitment Lord. Mo serve diya kanimo Ginoo with faithfulness and love Ginoo. Salamat usab God nga mag-aabri usab ka Lord sa kasing-kasing sa family ni teacher Ginoo. Among gitugyan diya kanimo Dios ang kaluwasan sa ilang pamilya. Bisan pa o Dios ang himpit nga kaluwasan sa pamilya nila ni Rachel God. Salamat kay Lord sa yuta nga ilang paliton God. We pray God for your favor nga makakita gud sila sakto nga yuta Ginoo. Pabor gayud God nga yuta para sa imong kamayaan Ginoo. Salamat kay Lord nga imo siyang padalag mga tao God nga magpailalom sa maong ministry, nga maghatag niya kalipay, kadasig, mahimo gid Ginoo nga katabang sa ministry Ginoo. Salamat kay Lord nga magapadala kag mga katawan Ginoo nga aduna gyud kauhaw sa imong mga pulong, willing magpatudlo Ginoo ug magpapanton sa imong mga pulong. Salamat kay Ginoo nga kaning kinabuhi imo jung gipanalipdan Ginoo sa imong humili nga dugo. Dalaygon ka o Dios ang makinabuhi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Salamat once again, Pastor Rolls. No? Wala man may kahatag ni mong milyones, pero si Lord ay bahala. No? So, padayon ta sa atong midweek service section, padayon sa tas atong online service, kaya para mapadayon tong sa iya nga papa, kaya para makomplete na to ang series. I pray, John, nga inyo dyan itong gipaminaw ba? Tungod kay, makabalo ka kung sa'y rapture, kinsay ma-join sa rapture, kinsay dili ma-appeal sa rapture. So kung naminaw mo ato, makabalo dyan mo kinsay mabilig, kinsay dili. Na, ang pangutana ato og, sure, appeal ba ka, no? So kung nakabasa mo, makapaminaw mo ato, nindot jud kay siya. Then inyo jung mabalaan nito kinsay unsay may tabo sa tribulation, sa 7 years nga tribulation. And gani, matud pa sa iya nga papa nga, naiuban nga mga Christian guro makaingon na okay rag maagi kog tribulation. Dayon na karon maganing wala pa kay tribulation, naglisod gid pagpangalagad sa Dios. Kana pa kang moagi tribulation, di ka kakaon og walay 666. Nya pag mapa 666 ka, impierno na jud ka. No? So, muna nga ato jud to siyang studyhan, makatabang sa tong pagtuo ba. And then
Padayon man to siya, maghisgot siya og next guro katong 6 seal. So nindot og mas tadiyan ninyo kay para pag mubasa mo og Revelation, kay ang Revelation lisod kay isang sabton. Lisod jud kay siyang sabton. Pero kung makadungog mo sa iyang awali nga giseries niya, makagets mo, sa diyang mubasa mong Revelation, makagets mo ba? Mo din ipasabot ani. No? So ako yung gidasig ang matagusa. Bisan pag usay boring paminawon, pero at least namoy ma-learn. Di man na siya magbase nga, ala, nindot kay mawali nga mo, makatindog jud balibo. No? Magbase man na siya kung unsa imong na-learn o unsa imong na-apply. Di ba? Gani kay mayon taninduta sa wali oy. Ang pangutan na pagwali unsay message. Basta nindot kayo oy, nanindog jud akong lami kay akong pamati. No? So wala na siya gabase sa imong emosyon, gabase na siya kung unsa imong nakuha. Kay kung wa kay nakuha, wa kay ma-apply, mo nang di ta mo tubo. Pero kung naa kay nakuha, naa kay magamit sa imong kinabuhi, aron makatubo ka. Amen? So di na siya magbase sa imong emosyon. Grabe pagwali nanindog akong balibo. No, dili na siya kabayin sa balibo. Kabayin na siya kung unsa imong nakuha, aron naa kay ma-apply. Amen? So karong alas 4 igsuon ni alas 4 na lang nato kay 2 o'clock to 3:30 na may worship ang iyang papa, online service niya, assist man. Apil man siya sa worship team sa ila po dadto, grabe dual sim. No? So kanang 3:30 man sila mahuman. So 4 karong hapon 4 o'clock na ay online service ang mga bata, children's ministry. Okay? So akong gihangyo ang mga mama kung makapaload mo og bisag 10 para maka-data or makapangayo mo sa inyong silingan. Silingan, no, di ba? Okay, para makakuanta, di ba? Alas 4 siya. Encourage yung mga bata mo pura kayoy. Para naapot sila makatunan, dili ra magsigig tanong TV, cellphone, TikTok, no? Para naagod sila makatunan. So, parang mo ito, no? Wala na. Padayon gyapon ang atong sinking fund, ha? Murag na sink na jud siya. Sinking fund na unod. No? So, padayon niyo po atong sinking fund. Kay ato ning i-pray nga, di pa mahubat ang November, mabalik na jud ta ba para makagather na jud ta nga. Wala na yung social distancing, no? So, mora to siya. O sige, nadugan na mo. Ha? Oo no, mga number, pasensya jud kay nadili, nakalimot pud mi. Tungod sa quarantine. Next Sunday. Mag-number na po may next Sunday. So, mora to siya. Okay, mara to siya manindog ta ato ta sa atong pagtapos. Magampo tayo igsoon, akong gangyutan na sa pagdugo sa lapyong sa mata. Ginong Diyos, mahanan, salamat ka ayo Lord sa mga katawhan ng imong gipadala o Diyos o sa mga nag-live stream. Father God, I pray that you will bless them. Salamat o Lord, ang mga panalangin mo abot sa amua o Diyos sa mga kalisod o Father God. I pray that ang matag-usa ka namo o Diyos, dili magbase sa emotion, Father God. Salamat nga nagud may seryoso nga pakigrelasyon kanimo sa diyang mamati mi simpulong og mutuman gid o Dios. Salamat amahan nga mas mutubo ang matag usa kanamo, mas mulig-on ang pagtuo diha kanimo o Dios sa mga panahon o Dios nga kami mga lagad o maminaw si mga pulong Father God. Salamat o Dios yung pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga walay sa mga ilagaran ikaw